Nahadlok na hinong ko sa introduction ni Padre. Wala ba ko kasuksok og piso anihong lapalapa, no? Maadjong gabi ninjong tanan. Manindog usata, no? Sige, aron mapahiluna ato kaugalingon, please find a comfortable position in standing. Kato mga wapay problema sa tuhod, tindog, katong arthritis na lingkod laman, no? Kindly adjust yourselves. Unya aron mapahiluna atong kaugalingon diha sa atong pagpamalandong karon, kindly gently close your eyes. Atong piyungon usa atong mga mata diha sa kahilom. Unya ibutang usa na inyong mga gipanggunitan og namanggaling, no? Cellphone, mga pitaka, unay gadala og titulog yuta, ibutang usa, no? Ibutang usa, no? Aron makapamalandong kita, makapaminaw kita sa lihok sa atong lawas. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Imagine to karon, hunahunahon na to karon nga naa kita atubangan sa Ginoo ang labang makagagahom nga mo hingpit nga magbubuot sa ato nga kinabuhi. Na diha sa kahilom sa atong kasing-kasing, sa atong hunahuna, sa atong salabutan, atong ipadangat ngadto sa Ginoo ang di maisip og naghingapin nato nga mga pasalamat sa tanang mga panalangin nga iyang gihatag kanato, gipaambit o gipiyal kanato, dili tungod kay angayan kita, apan tungod kay maayo og mahigugmaon siya kanato. Labaw sa tanang butang atong pasalamatan ang Dios sa gasa sa kinabuhi. Salamat o Dios nga hakaron buhi pa kami, buhi pa kita. Salamat nga makalakaw, makadungog, makakaon, makaadto pa kita sa mga dapit nga atong atuan, makasilbi pa kita sa simbahan o sa katilingban. Thank you, Lord, for the gift of life. Salamat usab o Dios sa gasa sa gugma nga imong gihatag kanamo pinaagi sa mga tao nga nahigugma kanamo. Among mga minahal sa kinabuhi, kauban sa pamilya, kabanayan, among kapikas, among bana, among asawa, among mga anak, mga ginikanan, mga kauban sa trabaho, mga kaubang parokyano ug ang tanan nga nahimong tipik o kabahin sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa pinakadakong gugma nga imong gihatag kanamo, ang paghatag nimo sa imong bugtong anak aron magpasakit, magpakamatay ug mabanhaw ug nabanhaw alang kanamo. Salamat Ginoo sa gasa sa pagtuo. Taliwa sa di maisip nga mga kadisdanan, mga suliran, mga hagit nga among giatubang ug midasdas sa among kinabuhi adlaw o gabi, naningkamot kaming makabaro. Sa mga panahon nga naluya kami Ginoo, hatagi kami og dugang kalig-on sa kusog. Sa mga panahon nga gubot ang among kinabuhi, gubot ang among hunahuna, gubot ang among kasing-kasing, hatagi kami malinawon og malipayon nga tanlag. Sa mga panahon nga nahugno kami Ginoo, tungod kay wa na mo madawat ug wa na mo maangkon ang amo mga gipangayo diha sa among pagampo, ug nga daw murag wa madungog ang amo nga mga pangamuyo, dugangi ang among pagtuo kanimo. Daygon kanamo o Dios ug angay kanamong pasalamatan kay kun wa ikaw, wa gayud kami mahimo. Tabangi kami nining hamubo namong pamalandong karon, nining maong nindot nga kagabhion nga imong gihatag kanamo. Ipatuhop ang mensahe sa mutag-satag sa kakasing-kasing ug ablihang among matag-satag sa kakaugalingon sa pagkaamgo nga ikaw uban kanamo, labi na nining mga balang adlaw sa Kwaresma ug sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Hatagi kami kalinaw Ginoo, kalinaw sa among kasing-kasing, among kinabuhi, among pamilya o kabanayan, among parokya, among lungsod, among nasod, ug labaw sa tanang butang, kalinaw nga ang makahatag maulamang ang imong balaang Espiritu.
Ato karang awiton ang atong pasiunang awit, palihog-tan-aw mo sa screen. Atong awiton ang Make Me a Channel of Your Peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Mag-exercise o sa tagkadiyot, no? Kay, jag magaduka ning uban. Kanang aron gaan-gaan lugar-lugar, sibog mo sa mga vacant spaces kay sayo-sayo ro ba ni gamay. Kanang di mo magkasaghid sa laing mga siko. Okay, mahimog mo dong mo tunga, mahimog mo dong skilid, mag-unfreezer o sa tagkadiyot, no? Katong sakit nagtuhod, exempted, no? Pero katong askil pa, appeal, ha? Appeal. Sige, sundaran ring na din he, and I enjoy everybody to kindly participate. Sige. Ang lingkod, no? Ako pagtahod sa tanan nga na din he, no? Una, pagtahod nako sa duha nato ka mga buutan nga mga pari sa tong Paris Priest, Father Windel, o ni Father Yunting, ang iyang kaabag nga pari. Our sisters, no, na sila sister din sister, mayong gabi Mga kadakuan sa simbahan, mga senior citizens, mga lumilihok sa nagalain-lain, nga mga kahugpungan sa itong parokya ni Senior San Roque, mga young people, mga senior citizens, o guban pa nga na din karon. Ladies and gentlemen, mga makita o di makita, kanino yung tanan sa makausapa, maadong gabi Kapasalamat ko o nasa na nila atilo o mga kauban kay nakabalik ko dinhi sa Lipata. Dinhi man ko madestino o pastoral exposure sa ga-eskwela pa ko sa San Carlos. Ulitaw pa ko adto. Ang kura paroko ato si Monsignor Dosado. Unya diha pa to silang Father Board Soto kay numdum mo. Father Rican, Cañete, unya nabalhin sila, himpuli si Monsignor Rolando Jimenez. Monsignor Rolando katong spooting bito sa maglong sleeve kanunay, no? Pina-insert na dugay na to 2002. Mga daghang pa ko kaila din mga askil pa man gihapon. Salamat kay jamo pay giango-ango.
Daigo na to ang Dios sa makausap hatagan sa masipang pakpak. Sa di pa kumusugod, i-greet o sana inyong kilid. Tanawa na inyong kilid. Tanawa. Ingna, my life is your life. Ingna. My joy is your joy. My utang is your utang. Jamon na mo isto. Mahadlok na babayrog utang. Bitaw salamat kay dugay ma-arrange na schedule. Katulo mi gasibog-sibog ani kay daghampo ko kaadtong schedule. Bago po kong uli gikag Mindanao. Unya gayong mga talks pod ani napasa uli po ko rin human ani balik na po kog Bohol. Niya mo balik na po kog Mindanao karong sunod semana. Pero sige lang, ang importante, buhi. Amen? Naigamay na kong pamalando nga giandam alang ka natong tanan. Kinabuhing malinawon o malipayon, pangandoy sa matag Kristohanon. Way laing kinadak-ang kalipay o bahandi nga gipangita nato labaw sa tanang butang kanang malinawon imong kinabuhi, di ba? Nakoy next slide please. Nakoy nakitaan nga mura og gi-cross stitch sa kumbento sa mga madre. Ganahan ko kaayo hunahuna ani. Ingon dinhi, when you are at peace with yourself, every place is home. Natandog ko ani dito ni sa usa sa mga kumbento sa mga madre sa Espanya nga hong nakitaan. Nay iring nga natog sa basket nagiingon dito og malinawon kuno ko sa imong kaugalingon. Bisag asa kay pahiluna matawag na nimo panimay. Piskay kaayo. Kamo mga alagad sa simbahan dinhi, kamo mga parokyano kay baw mo endangered species na tagsugod. Nihit na ning gakanihit na mga tao, labi na sa mga bagong tubo, gakanihit na ning mga batanon nga mga manginlabot og simbahan. Kauna-una bitaw ko sa parokya na sa Bohol. Og mga matay ta kita, mga 40 years old up, kinsa na kay mo dazong og karo. Kinsa na kahay mo hinlo og simbahan. Dagha mga batanon ni na ganahan makig-involve og simbahan. Mura na tagtarsir, endangered species na. Mga madri nihit nagbukasyon sa mga madri ron. Bisan sa Bohol, gibantog man ang Bohol nga daghag bukasyon karon, nihit nagbukasyon. Sa seminaryo ron di na para sa unang daghan kaayong magpari. Gani ka nang magpamisa ron, kanang magpamisa bitaw, naa sa mga 40 years old up, sa mga bagong tubo, wa na kayo magpamisa. Mga gatudlo ka seminaryo sa Tagbilaran, hugiing na sila kamo, mga pari mo, mga pasmo na mo, kaya wa na magpamisa. Wa na magpamisa. Mga padayon sa mo pagpangalagad sa simbahan, samtang naapay kusog. Kay maunay pinakadakong kalipay nga inyong madawat og dahan dapit na magmalinawon inyong kinabuhi. Lectors, katekista, zone leaders, tanan nga mga apil sa simbahan ani. Unsa man ning gitawag og kalinaw? Ang kalinaw sa atong kinabuhi number 1, kanang magpuyo tag kinabuhi nga layo ta sa tanang kahadlok. Amen. Tinudaghan tag kahadlokan. Mahadlok tang mamatay, mahadlok tang matiguang, kami mga pare, mahadlok may asa may paingon og wa na mi di-retired na mi. Pero labaw sa tanang butang kung mabulit kita sa kahadlok, di kita magmalinawon o di ta malipayon. Kisa ba'y lectors ani hands up? Lectors katigbasa sa misa, daghano. Daily minister, kanang lector batigbasa sa simbahan, unya ga-practice na siya sa mag-ambahan. Unya kay pagbadog misa kahingkalit mag-ingon agpari og English atong misa.
Di ka kurog-kurog intaw na agliktor, Father, maluoy intaw ka, Father. Di ba intaw ka maluoy na, Father, bisadya ni hong gipraktisan. Papraktisa intaw ko English, Father, ingon agpari. Di mahimo kay na mga foreigner, English atong misa. Unsa ra pagsugod, Father? Di magsugod na ta kay on time ni. Di mo angay ng mga foreigner og late. Di pagpaso nagabarag-barag intaw siya gapaso kay gahanahadlok lagi intawon siya. Karon pag misa na, second reading siya. Second reading. Suwat ni San Pablo ngadto sa taga Filipo, di ba? A reading from the letter of Saint Paul to the Philippians mana. Sa isang kahadlok ingon ag lektor, a reading from the letter of Saint Paul to the Philippines. Kulbaan siya. Manong na basta hilingi ang foreigner ko, diyan mo suwat ni San Pablo sa Pilipinas. Nasa isang ratol lagi hadlok lagi siya. Pag humana amay the word of the Lord, pulong sa Ginoo. Sa iyang kahadlok ingon pog lektor, the end of the world. Natapos nagkalibutan. Matang ni atong mga kahadlok. Ikaduha nga rason nganong we cannot be at peace with ourselves. Kung sa atong kinabuhi, daghan tag mga buhat sa tago nga ato nga gikanunay gitabunan o mahadlo kita nga madayag sa uban kay maghatag kinig kauwawan. Sa laktod nga pagkasulti kana mga kahimtang nato nga usahay, lahi ang ipakita nato sa gawas ug lahi putong tinuod nga bulok sa atong kinabuhi. Mapuno matag kahadlok ana. Kanang dili black and white atong kinabuhi ba? Kanang lahi agong say makita sa gawas, lahi putong naa sa tago og sa likod. Hagit man na natong tanan. Mga pari, mga madre, mga katauhan sa Dios. Kay numdum ko sa kaistorya. Dahil lungsod nga Gilinog. Gilinog mapunta din hinodongan tong sa Bohol. Niya kuba kaayo ang tibuok lungsod. Naguba ilang simbahan, nadugmo ilahang kumbento, nadaot ilang munisipyo, naguba ilang merkado, guba ang mga bahay sa mga tao. Pero dahil usa ka structure nga wa maguba, kay baw mag-unsa? Beer house. Ingon ang mga tiguang, Father, unsa man ito'y mensahe sa Ginoo ni Emperor nga Gilinog ta pero naguba ang simbahan, ang beer house wa maunsa. Unsaon man ni, unsa may plano sa Ginoo ani? Pagka Sabado na gabi na problema ag pare asa magmisa pagka Domingo. Kay guba man tanan. Hingingon ag tag-iya sa beer house o Father, ari ta magmisa sa bar naho kay kompleto ni. Wa gumuliki aircon pagyod, sindot og lingkuranan. Ari ta magmisa Father. Sukog mga tiguang. O ganha ka magmisa ng beer house, Father, di so may manimba. Ngil-arago po na yung mga GRO ini kagabi o ganha ka magmisa. Bahala kang pari akademi manimba. Pagka Sabado gabi kay gauan mantaman-taman. Hantod pagka buntag. Nga asa man sila magmisa nga upam sila kaput up og tents. Kay bago pugos silang Gilinog, napugos ang pari og decide adto magmisa sa beer house. Pagkakadlaw na sayo na lang gipamalhin nilang mga gamit sa misa sa guba nilang simbahan. Unang nangabot ang mga lay minister, mga nanggiputi. Sa main door, sa pultahan sa beer house kay naamay langgam nga piriko. Kailan magpirikong langgam no green. Mo istorya bitaw ng piriko. Na diha sa kilid sa pultahan sa beer house. Unang hingabot ang mga lay ministers, mga lectors, o mga salmista o katong mga collectors nang giputi. Ingon ag piriko, hala, lahi na laging mga GRO, no? Nagkaingon ag piriko GRO kay tingag pero lahi na magdagway na mga GRO. Sunod hingabot ang sakop sa choir, ag choir sa misa. Ingon na pag piriko, hala, lahi na laging sa layban. Lahi na kuno ang mga sakop sa layban. Kay layban man to magabi tiktukar. Na choir man to. Ikatulong hingabot agpari
gasutan na daan. Padung mo misa, pagduol sa pare sa piriko, kilid sa pultahan, wa mamilok ag piriko. Ingon ag piriko, hala, mao man gyapon customer. Nabuin. Sakpan ag pare. Joke na to ha, basig tinodoon. Impas ag pare. Sakpan sa piriko. Usa na sa makahatag na to kahadlok. Kanang daghan tag tinaguan nga wa mabutiyag sa uban. Mao nga piskay ang kinabuhi og kanang gingon sa mga tiguwa lang nato kaniadtog makatuog kang maghayang. Mao man na ekspresyon sa unang mga tiguwa nga at peace ka ba? Father, bahala pobre mi basta makatuog ming maghayang. Kaya mga tao nga di malinawon sa ilang kaugalingon, di nakatuog nga maghayang. Magsigi kag alindasay. Sabot mo alindasay? Gamito na to ng mga punga kay ang mga batanon ni naman mo gamit ana. Mga young people karon, Father, where man ta mag-lunch? Yan na. Mura ra bag nakakwarta. Pero di natin gamit ang mga batanon mo nang ako gamiton jud na naho nga mga pung. Kay hapit na mawa. Alindasay ka na di ka mahilona. Magsige kag limbag-limbag. You cannot be at peace. Dihay magtiayon unya kana bang dugay na gud silang gaipon. Unya imbis ba 5 anyos na nun silang gaipon nang ka-decide ang bana makigbuwag sa iyang asawa kay kanunay isang kulatahon sa isang asawa. Battered husband. Kaya iyang asawa kay bagsik ko kuyaw naman yung mga badger o mangulata nagbana. Na mga bana ro mga luyahon makulatahan na nag-asawa ro mayroon pabangbuang. Ingon ag bana, Father, makigbuwag na ko sa akong asawa wa hinungdan. Imbis 25 years naming naminyo, battered husband mahinong ko. Kay bo ka, Father, sa bago pa may minyo, labing ba may kayo sa asawa. Mangaon, good me, maghungitanay, good me. Unya mo inom akong asawa og sabaw sa tinuwang isda, ibuga niya sa akong baba, Father. Kuskayan labi nga, may kaayo. Ilimugmog niya ang sabaw niya, ibuga sa akong baba, Father. Tunlon po na ko. Ingana, may kalabing. Unya maglakaw-lakaw mi sa baybayon padre sa hunasan, labing kay mi. Akong asawa magbitbit sa kong tsinelas, unya among iro nit niadto mo'y magsigig paghot na mo. Father, 25 anyos na nakalabay, nabali, Father. Akong iro na gatangag sa kong tsinelas, akong asawa na sigig paghot na ho. Buwag mi, Padre. Wa na'y kalipay o kalinaw. Unsa may buti pasabot aning gitawag og kalinaw og mohisgot tagamay nga data sa Biblia. The word peace nakadungog tili mo ini. Next slide. Kanang giingon og shalom. Kadungog man ang shalom no. Shalom. Mao nay biblical meaning of peace nga buti pasabot sa Kristiyanos nga tradisyon. Dili lang ang peace nga way gira. Dili lang ang peace nga way parigla. Dili lang ang peace nga gipasabot nga kanang peace and order situation sa atong lungsod ug parokya, but ang peace nga gipasabot niini is something that is coming from within, and it means completeness, wholeness, tranquility of body, soul, spirit, the entire everything in the life of a person. Maunay shalom. Maunay tuburan sa tinawag og katagbawan nato sa atong kinabuhi. Kaya tanawa karon, next slide please. Na-quote sa Dalai Lama. Kining Dalai Lama, ang kalinaw nga gipasabot nato sa atong kinabuhi. Gawas nga free sa kahadlok, gawas nga di ka magmalinaw kung nakay mga buhat nga gitaguan sa ngit-ngit. Usapod sa makahatag nato
makaingon nga di ta magmalinawon, kanang di ka kontento sa imong kinabuhi? Kanang watay sense of contentment. Kanang kontento, wa man na magpasabot nga di ka maningkamot. Kanang contentment sa kinabuhi, wa na magpasabot nga di na ka magbayo piskay. Wa na magpasabot nga di na ka mo biyahe. But ang contentment kag gipasabot dinhi, kana bang paghuna-huna nga sa gihatag sa Ginoo nimo karon, kahibaw ka nga ang Dios wa ka pasagdi. Unya ang Dios ka mao mo huna-huna og unsay makaayo para nato. Amen. Daghang mga tawo nga daghang kwarta di kontento sa ilang kinabuhi. Daghan po mga tawo nga igo-igo rag pagabutang kontentog malipayon sa ilang kinabuhi. Nabitaw panultihon, kita ko sa Facebook, ingo din bahalag saging basta labing. Bantay bitaw, no? Pwede na tinuod. Kanang bahalag saging basta labing, di na tinuod. Suway ragog case ana imong bana or case na imong uyaw wa kay gikaon, kinaluuran ang laway ana. Kinaluuran. Manglupad ng gugmas bintana o watay lungagon. Nabito gingan dinig bahalag saging basta labing. Bahala kuno magkaon og mais basta ang ngisi tamis. Magunsa man ang humay kuno unya magsigig away. Nya bahalag magkaon og dukot basta dili gubot, bantay bitaw. Bahalag magsudan og ginamos basta ang gugma timos. Magunsa man ang adobo apan pirmeng galagubo. Anang gibutang sa ubos, ang mutoo pasmo. Pasmo, so di ka mapasmo nga. Haya-haya man ang gugma o magpabilig, wadya mo kay gilungag. Karon, unsaon man kuno nato sa tradisyon sa simbahan, unsaon man kuno nato ang pagkabuot sa kalinaw, kanang kalinaw nga hinabuha o hinukad gikan sa kahiladman sa atong mga kasing-kasing. Nakoy tulo ka butang nga ipaambit mga igsuon nga diin makapamalandong puta niini diha sa tong kinabuhi. Usas sa dakong babag nga di ta magmalinawon sa tong kinabuhi, kanang di ta magbaton og maadjong kabubuton. Di ba? Sabot man tag kabubuton, no? Di ba may tao say, uy, maayo lagi kabubuton ning tawhana. Umiyo kag maayo kabubuton, daghan ko ng galangkob ana. Apil na sa iyang maayo, pagkamaayong kabubuton, iyang maayong batasan, maayong gawe, maayo og dali duolon sa panahon sa panginahanglan. Dili lisod ikasabot. Mao man ni mga tawo nga maayo kabubuton. Di ba? Ang mga tawo nga di maayo kabubuton, lisod na ikasinabot. Lisod na ikasinabot. Naay mga terms din sa English gitawag manag goodwill. Sa Tagalog gitawag nag mabuting kalooban, loob. Unya sa Latin gitawag nag benevolensya, mao gihapon benevolence or goodwill. Lisod ning kabubuton og mga bungkag. Kabantay mo bisan sa pamilya og mabungkag ng maayong kabubuton. Mabot sa panahon nga kanang inyong panimay, mura na lag airport, mo touchdown imong bana, mo take off po kang asawa. Na di na mo magadug. Kamo mga minyo ani magdug ba mo? Kanang tinuod. Basig kanang iro nga mahalon inyong idog ha. Na niya mo mudug sa inyong bana, importante nagminyo. Gawas na mong sister kay bawal man na mong padre, di man pwede. Biblia may mo idog char. Pero kamo nga mga minyo kay tawag man as Ginoo ninyo, importante og apil sa inyong kinabuhi nga magdug. Bahalag tiguwang na. Bahalag usa na lang katango na hibilin imong bana. Bahalag dahili na inyong bilbil pagduog jud mo. Kay maunay laraw sa Dios. Diba tayo sa kaasawa ho nakita niyo, yung pangutana, mo di na makamudog sa imong bana.
Sa mga tigdog, Father, magtapan mi, mura mamig mga iring o iro. Di mahinom may magkasinabot. Mong gihimo, Father, agahong queen size nga matrimonial bed nga gihigdaan na mo pagbago, pamingminyo, pagkasal na mo, akong gipaguba. Gatukod kong higdaan ng double deck, Padre. Ako sa ibabaw, ang bana na sa ubos, gipatauran pa dyan barbed wire. Labihay. Patauran pa dyan alambre. Aron di makasaka, isang bana. Labihay, luuya po. Importante ang gitawag o kabubuton. Mao nga, maningkamot kita. Bisan kami mga pari, magpuyo mi kumbinto, o wa mi maayong kabubuton, lisod. Unya, og di ka mayong kabubuton, kadaghan makikikakontra. Kinapaitan na ba ning atong ikalalis, ikabikil, ikakontra, kauban na itong pudyo. Kamantay mo? Okay ra mag-imong kontra to Saudi Arabia, bahala ka diha. Ijahay man ta kinabuhi. Kanang gaipon mog puyo, kauban mog trabaho, kinapaitan. Kabantay mo ikakontra nimo ning kaubag trabaho, mosulirap imong kalimutaw kanunay. Mato kasi di ana pug hang kontra ka kauban. Mo hangad na po ka dito. Kay kanang mahadlo ka mag-abot inyong dan. Una imbes sakay kag multika baron padong ka og minglanilya, musakay na magpagparatalisay. Bisag wa kay tujo atong muhon kay paglingkod nimo diha mag-imong kauban nga kontra nimo. Mo gamay atong kalibutan ning mawa ning maayong kabubuton. Lisod. Pero maayo ta kabubuton, magaan ang atong mga kalambigitan. Pragog magtiayon. Kamo dinhi nga mga minyo, again, tig-celebrate ba mo anniversaries? Ha? Kamo mga idadidara na ani, mag-celebrate ba mo anniversaries? Magpakis palagi mo sa inyong bana? Sus pakis jud mo. Kay meaningful na. Og dalagita pakisan, ang buti pasabot ana is hope. Kay gihagkan pa ko, napadyoy mga sawa na ho. Og minyo na para kasagaran ninyo, ang kiss means faith. Gihagkan pa ko sa akong bana, gihigugma pagyug ko. Gihagkan man ko sa akong asawa, gihigugma pagyug ko sa akong asawa. Pero tiguwang na gani kisan, it means charity. Kinaluoy na na. So pakis mo kay piskay nang nay maluoy na to. Kaluoy na basta tiguang na. Mo na hope, faith and charity. Three important virtues ingon sa St. Paul. Unya ang pinakadako ra ba ana sa tulo ka virtues is love or charity. Mo na the greatest of all this is love. Yan na. Kung maayo kag kabubuton, ang imong pagpuyo sa imong mga kauban og mga tipik o kabahin sa imong kinabuhi maayo pod. Tanawa, og maayo kag kabubuton sa imong bana sa imong asawa, bisag simple celebration, simple anniversary, it becomes meaningful. Parihagod, di man ta kinahanglang maglitson og anniversary kasal og jamo jud kay ikabayad. Di ka kinahanglang mag-cater og wa jamo jud kay ika-afford. Og naa po di mas maayo. Pero wa apiki ka bulsa, apiki ka sa panudalan, niya maayo mo kabubuton. Kanang ordinaryo ninyong panihapon, dugang nila nag-usa ka bangos nga bagag bunlan. Kanang bagag bunlan din he. Unya sansani og daghang sibuyas. Kanang sibuyas bitaw nga sagol yuta, no? Ay pakaon sa imong bana kanang dugay mo uli imong bana pakanag sibuyas daghang yuta. Ano ka makabawas? Pusta nag-fuel, no? Isugba. Dungan magpanihapon kay wedding anniversary man. Nya, ini gumagpanihapon, tuyuag yun nga imong bana mo'y maghugas sa kusina. Na ikaw ang asawa, bisag labad imong bisag gitakigan, bisag gihilantan ka kay 38.2 imong hilanat, kaligo jod. Bahala gihilantan ka, kaligo. Kaligo. Ka-anniversary ba yan ninyo? Kasal. Una, kas kwarto, kaligo, bisag gihilantan ka. Inainig humang kaligo, suot po doog panapo sinina nga sihag. Adyaw ng murag si WL, isuot.
umrag Legion of Mary, ano? Kay imo man ang bana, imong ipahinong na. Suot og sinina nga sihag. Nya pa imong bana sa kusina, ga hugas ang hipos. Unya ni gumana na og hayag kayo ang suga sa inyong kwarto, ilisi og bumbilyang gagmay, kanang ngit-ngit gamay. Aron na sense of thrill ba romantic kaayo. Kailis na ka, unya wa nimo tiwasag trapo imong buhok, basa imong buhok. Adyaw po pagpatara sa pultahan nga mura kag padong di aharbisan na kulab, di po na ingon ana ano. Napoy gamayng excitement. Og naay banig sa inyong kwarto, lukuta imong kaugalingon sa banig. Di ba? Lukuta imong kaugalingon sa banig unya wa pa mamobalik imong bana iganga na mainita na man ikaso. Agwantahan na lamang bahalag din nakakaginhawa ang banig, no? Inigsod sa imong bana pagkaraw-karaw, inikaraw-karaw makaingon imong bana og nay iring, iringan ni pag-abli kay ikaw man, moingon imong bana day magiring-iring na ta. Tan-awa ang kinabuhi og maayog kabubuton. Lisod ang kabubuton og maguba. Karon sa atong parokya, kamong nangalagad sa simbahan, kumusta man ang inyong mga kabubuton? Kumusta inyong mga kabubuton? Ilis, murag mo pa? Natural na mga kabubuton. Nga natural ng lalis, natural ng usay magkompetensya ta, natural ng usahay maguna-una ta kisay suod sa pare, pero adyaw palabi Adyaw palabi kay maguba ang mga maayo natong kabubuton, maunay mga butang nga maghatod nato sa pagkaway kalinaw. Amen? Bisan ang pari nga di maayo kabubuton sa mga tao, lisod i-project. Lisod. Tanawag maayo kag relationship sa mga tao. Pare, mga tao mo maghuna-huna, oy Father, katagakunal gitong arkuba. Hapit na li ka batagakan og chandelier, Father. Ako'y sponsor ana. Ana. Pero di ka maayo kabubuton, sos kinalisuran sa pare. Unya og di ka maayo kabubuton inig misa, di po ka maayo og naong. Di ka danag og naong. Pariha, dihay istorya sa kapare. Diabetic nga pare, hinga tugon. Diabetic bitaw kay kapoy bitaw lawas. Pero na diabetic man ko niya. Alas 8 na sa Domingo, nahuman nagbagting agampana, wa pa mo gawas ag pare kay nakatog. Sos nahuman na magbagting, nahuman nagbasa ang mga mas intentions. Ingon ag mga tao, sama gatong pare. Gipukaw sa Kristan Mayor. Paler, ikaw na gihuwat to na tanang mga tao ato, ready na silang tanan, hapit na mutukar ang choir og entrance song, sus mura magialimungawan ag pare. Pag mata ni siya, wana jitso siya wisik-wisik og tubig gamay kay nahadlok siya no gihuwat alas 8 na gud kapin. Nya ilis sa sutana. Paso siya dito gisapot siya kay saputo na po siya daan. Pagpaso niya samot na pagwali. Pagwali ni siya kay nakakita man siya mga nanimbahay nga wa magsininag tarong, wa mag-dress code, dahil ga spaghetti, ga backless diri, hinsamot o kasukog pare, di ang iyang wali pangasaba, kamo din imbes kay malangita, maimperno ta, ay anak pare, ay di po mayong kabubuton po siya lagi, sa puton o niya ka ng di gaan o buot, tanawa, yan na siya, kamong nanimba din nga gasuot og spaghetti, gaspasiksi oroy mo, kamo mo'y himong instrumento sa demonyo, aron di malangit ning uban, nga nanganag pare. Sos gadi mo magpare, kay bao ba mo ang sinina sa mga babay sa una manimba, gilekturan kita niya itong nanimba nga kanang naiwa magtarog sinina. Maria Clara, sa unang panahon, Maria Clara. Gadi mo kita sa isang sutana, kita nga murag pinasaghit kita sa nang sawog ba nga na kita stana gaanam-anam og kausab pagka World War II ang sininaan sa mga babay kutob na lang skitin o gisaka pa sa sustana din pagka 1960 ingon ang pare pagka 1960 nauso ang miniskirt isaka na po niyang sustana daan ni rapita
tanawa karon inyo mga sininaan, ipabaw na sa pusod. Nga na iyang sutana. Sus kay gadali-dali man dito sa ilis, wa man sa kapantalon, wa ka brief. Hindi sok sutana. Pagsaka sa isang sutana din nakita tanan, isapot man siya. Hindoo ag sa Kristan, Father, nakitaan imong itlog. Ingon ag sa Kristan, ayon ag pari, maulaging mamalik tas karaan. Wa na, kitaan na tanan. Balik kay gadimo-dimo man nagikan sa kuan. Kabubuton. Tan-awa gina inyo maayong kabubuton. Atong mga umagad o mga ugangan, tan-awa ang inyong kabubuton. Kumusta man? Maadyo ba mumutanda mo, bisita ba mo sa inyong mga umagad, sa inyong mga apo, piskay o maayo tag kabubuton. Dahil sa kaumagad, binalay, reklamo sa iyang ugangang babae kay di ligipod sila maayo kabubuton. Gilibak na iyang ugangan. Tihika ni akong mother, padre. Balig yung tihika, tihik pa sa tanang nangamatay. Giliman ka, Father, mo palit og chicharon, kanang chicharon ba? Mo palit og chicharon, inig-abot sa among bay, ihumol pagtubig ng chicharon, usa kanon kayo niya, kanon diretso mo paka, madunggan sa mga apo pangayuan. Sa may pormak chicharon, ihumol og tubig, una usa, kanon kay, madunggan sa mga apo pangayuan ko, no? Kabubuton, dali ara alas 7:15 na. Wa pa ko kasugod. Paspasan na tayo kay mabijaan sa kong barko. Next slide, please. Next slide. Next. Laktawan lang na to. Now, daghan ang mga butang nga makaguba sa atong maayo nga kabubuton. Number 1 ni ini kining gitawag og kasuko. Number 1 ani ang gitawag og kasuko. Anger. Di man mahimog di ta masuko. Kita mang tanan masuko. Pero ayaw palabii og kasuko. Duha ka klase ang kasuko nga gikinahang nga gihulagway sa Biblia. Primero, naay simple anger. Naay simple anger. Gitawag na og thumos. Kanang klase sa kasuko nga mubuylo ka, mubira ka, unya paghuman mawa. Para ganang mo flare up ka kay na nadiskubrihan mo imong anak nga kanang wa na musuod sa klase. Suko ka na taman-taman. Pero mawara kay pagkahuman na awardan man po best in attendance kay mo eskwela bisag way klase. No? Ang pinakadautan nga klase sa kasuko kanang kasuko nga imong sugnuran. Kanang kasuko nga imo kanunay nga hambinon sa imong kasing-kasing. Kanang kasuko nga kanunay nimong kargahan nga musangko sa panagdumot o musangko sa kasilag. So karon kay Kwaresma man, it's good also to examine kaysa may mga tao nga atong gikasukan. Ako nga pare, karon kay Kwaresma, kinsa ba kapoy mga tao nga ahong gikasukan sa ahong kinabuhi? Una-una po na niniron. Niya, ajaw sikha, iampoon sa inig uli sa ato. Dahi pare, lagot kay pare sa iyang kusinira, kay kanunay siyang unayog libak ba? Niya, inig pangaon nila inig kabuntag, muingon ang kusinira, Pader, mautaha ko pag sudan ni imong kumbinto. Unayon siya sa iyang kusinira ba? Pahilom-hilom rag pare, kay aron di lagi siya masuko.
pagkaugma, gibirahan naman po siya sa kusinira. Ingon naman po diyang kusinira, Father, bulinguna magagsutana. Mautaha ko po kag sinina, paria ka. Dirty look magkakaayo. Pailob ra gihapon siya. Pag ikatulong adlaw, iya nagibirahan na po siya sa kusina. Hugawa ko po ni imong kumbinto, paria ka. Ngilara man kang di man, tapos turbi man ni imong kumbinto. Wa na kaagwantag pari. Sos, gipatawag na iyang kusinira, ikaw ba? Kauban mo tatagpuyo, usara man taning household, ako magang sakop, nganong magsige magkanyog imo, imong sinina, imong kumbinto, imong gamit, imong sudan, manumiyo magag-imo nga, aho man kang staff. Dapat, ato, makadungogan ni ko mayong kag at imo, palayason ka na dinis kumbinto. Tubag, ato, yung pag sina, ato, ayaw na ko padunggag imo, kay ato, atong sudan, atong kumbento, atong pagkaon, ato na, muto kitimanan sa kusinira. Pagkasunod si mana, ag obispo hinganha sa ilang parokya kay nangumpirma. Sos pagpaniud to na lipay kayo ga istorya ang pari ug ang obispo, bishop mao ni akong nahuman, nindot na akong simbahan, nindot na ang mga tao dinhi, nindot kayo ning parokyaha, hingkalit mag-abot ang kusinira. Father, ang atong anak hingsud sa atong kwarto, pero anak to sa kusinira. Giingnan man ato. Unya yung gawa hingsud sa atong kwarto atong anak, Father, hinghigda pa jud sa atong katre. Nabalhin itong pari kay nakaingon na obispo og nay anak. Anak to niya. Way labot ang pari. Pero ingon magpari nga ato. Na atong anak, na atong kwarto. Okay. Atras usa. Mautoy pasabot og maayo nga kabubuton. Ikaduha, nga butang, aron mamaayo ang atong kabubuton. Naay mga butang sa kinabuhi nga kinahanglan natong dawaton nga di wa na jud tay mahimo. Lima ni kabutang. Kay ug di ka kadawat ani sa tong kinabuhi isip mga Kristohanon, di jud ka magmalinawon. I hope nga matiman-an ini. Number 1 nga kikinahanglan aron nga makabaton tag malinawon og malipayon nga kinabuhi unsa to pagbaton og maayong kabubuton. So first assignment nato inig uli, cheka ang atong mga kabubuton. Cheka kay makatabang ni aron kita magmalinawon magmalipayon sa kinabuhi. Ikaduha, to embrace the things we cannot change. Nay mga butang sa kinabuhi nga bisag unsaon nato wa jamo na kitay mahimo. Unsa man ang unang butang nga kinahanglan natong timan-an kay wa na kitay mahimo. Ug di na kinahanglan kitang mudawat. Number 1, letter A, everything will come to an end. Tanan naagyoy katapusan. Musugot ag sa dili, tanan na agi katapusan. Tanawa ang dagan sa atong kinabuhi. Ang natural nga dagan sa atong lawas. Kamo, mga idadidara na ani kita, idara naman po ko. Hikapa rago na inyong aping, hikapa usa. Kana mga idadidara, katang idara na. Itandi ng grano sa atong aping sa bago patang na daga o na ulitaw. Di ba diferensya na rono? Sa bago patang nadagag, bago patang naulitaw, sus mas laid ng langaw mo tapong sa atong aping. Karon tanawa na langaw mo tapon sa atong aping, di nakalupad, hingsabod ag sungo sa atong aping kay baga na taog kunot. Baga na taog kunot. Tanan na ay katapusan. Mao nga kita samtang bata-bata pag kita karon naapatay mahimo. Pahimosli ang mga panahon nga buhi ta. Pahimosli ang mga panahon nga lagsik ta. Kay di sa tanang higayon nga askil ta.
Kamo nga naay ikapliti, naay kapasidad, naay kay gayunan nga makabiyahe, biyahe jud mo. Biyahe. Ayaw nang pumupang 5-6 og ipliti kay musamo taga-ut-ut. Og naa mo ikapliti, biyahe. Kamong gatrabaho pa sa gobyerno, unya naay mga seminars, mga updating, mga assessment, mga training. Unya kamoy ipada adyaw jo nagbali-bari. Kay mo labay ratang tanan aning kinabuhian. Kamo dinhi nga bata-bata pa maning uban kanang wa pa magmenopause na napay kapasidad pagpanganak, panganak mo daghan. Kay maabot ang panahon nga di na mo mga buntis. Di man tinuod ang daghang anak mapobre. Kadaghan tanawa ng mga daghang anak sa una, hayahay na ron. Kay kada buwan usa ka anak libre konsumo. Di ba? Ang makadaot og ang anak tinampuhan pod. Lain po'y tag-iya sa siko, lain po'y tag-iya sa tingkoy, lain po'y tag-iya sa lapalapa. Kinahanglan tag-iya imo ragyong bana. Di bitaw usa ka laki, proud siya kaayo. Primero wa sila anak 5 na katuig sang gaipon sa iyang asawa. Unya, wa man mabuntis ang asawa. Yung dahi, paita po dugwatay anak, way buhusan sa itong paningkamot. Pato, iyahay silang paningkamot. Agbana, sige kaon o kinhason, aphrodisiac. Nya, sige tumar o koy, herbal capsule. Daghan. Agasawa po, bangil-bangil o unlan. Aron maka-anak lagi sila. So, a year after nabuntis ang asawa, sunod na nanganak. Proud kayo ang bana. Yes, di ko sterile. Di ko inutil. Kay ang akong asawa sunod ng anak. Maglagot may ang asawa. Kay sige, balik-balik, istorya, sharing, mga testimony. Sige, balik-balik nga. Proud sa kayo nga daghan sa anak. Giingnan siya sa asag, hilom diha. O kapag katabangi, anay mo silingan, pag makalugos, makagusa. Itabangan di ay silingan. Tanan so na katapusan. Kami mga pari, no? Si Padre Yunting, Padre Wendell, ako, mabot ang panahon nga mang-retire me. Unya, mang-retire na me. Kamo sa Tagbilaran, ako experience sa Cathedral sa Tagbilaran, di mo angay ng mga tao o pare nga tiguwang. Manawag mo na sa Tagbilaran Cathedral sa una, kisay mo misa, si Father Kuan, kanang tiguwang, di mi anak Pader, sama kang urasa mo misa Pader, anha mi simba nimo, yung lain na po, Ginoo mo itong gisimba. Di na mo angay ng mga tao, kining pangapari, angay mamatay sa'yo. Angay bitaw, kami, pas, angay ta mamatay og sayo. Di gisibo. Ato. Kunya angay mamatay og sayo kay ngano man mo to. Ang pare og batanon kay daghan mang mo kuan pa mo timbaya. Father, na manawag bitaw Father, sakit ako na mga byuda manawag Father, sakit akong tuhod. Ari ako Father, hikapa Father. Alaunas kadlaw ano sakit tong arthritis Father. Pero matiguang at paita tong misa, oy tiguang nga pare. Yung kay matiguang na punta, di na mapunta makadimao. Di na makadimao dahil paari sa Cathedral sa Tagbilaran sa natiguang na intahon. Tinuod ni Alzheimer na matugsugod, gamisa siya. Mga 80 plus na. Ani mo dyan ang pare magpakalawat aning tunga na mga lay ministers sa skilid. Sige kanta choir, communion. Pastilan kay nahuman naman ang iyang pagpakalawat. Nakalimot siya nga siya ay gamisa. Sige kanta choir, hingsaka siya sa kumbinto. Gailis, ga short pants, ga timplag kape, unang tanaw TV. Pag humagkanta sa choir, sara magatong pare. Ilan na pong gisaka dito kay Pader. Ikaw gamisa wa pa mahuman. Suot na itong posisyon ta nagbalik. Ingana ni luoy po ni matiguang na bituta. Napoy paring tiguang sa Bohol po ni. Nay pare pong tiguang gamisa nga nagtiguang na baon niya. Singgit pakalawat lawas bungol na may hearing aid. Kusog do bitaw na sila nang hearing aid.
Lawas si Kristo! Lawas si Kristo! Kaya may bungol man, kadungog, husog tingog. Pagkalawas, pag-abot dito sa pultahan, simbahan, hinsinggit, magpare, lawas si Kristo! Tubago gamen! Wa mo tubag tingali, amen! Nga di ba ka mo tubag? Ingon nagpare, tubago gamen! Di gisamukan ag sakristan are, yang giadto dito sa pultahan, ingon ag sakristan, Pader, haligi sa simbahan na imong gipakalawat. Mauding wa mo tubag kay haligi sa simbahan. Pastila. Moabot na nato. Musugot sa dili, bisag unsa pa ta ka bright. Bisag unsa pa kita kakusgan. Moabot ng panahon nga mga luya ta. Dawaton jud na nato nga everything will come to its end. Mga pahimusli, ang mga nahibiling yugto sa itong ginabuhi nga askil ta, gamitag yun na para sa Ginoo o para pagsilbi sa itong isikaingon. Amen? Kana bitaw mabungol ta, sos magununa bitaw ko, kay nakapuyo magupugog sa katedral sa Tagbilan, mga paring retired. Yan mabungol bitaw magkuyog, sos mabungol nga pare, di na magkadungo, gatapan niya, gatapan niya, isa ka pare, gadag butilya. Yo, Brad, puro bungo. Sama na imong da, Brad, botilya ba na? Ang pare pong bungo nga gipangutang, wa po kadungog, yung po, di, Brad, botilya ni. Ingon po paring nangutan na, abi kong botilya, na, puro botilya na ni, na. Pastila, no, puro botilya tanan. Everything will come to its end. Next slide, please. Now, tanawa, muna'y purma sa itong kinabuhi. O bata-bata pa ta, ingon anay ta. Kung matiguang na ta, ingana na yung taon ta. Tanawag, asa na mong dapita ron. Nang usa na mura nagsubok, o sikwa nga wa mautan. Okay. Hulagway na kamatuuran na sa kinabuhi. Naay katapusan ang tanan. Naay katapusan. Mo nga sa di pa ta matapos, timan nga sa di pa ta matapos, napay lugway atong kinabuhi. Paningkamot nga malipay ka sa imong kinabuhi, sa paagi nga makapahimuot po ka sa Dios o sa isikatawo. Karon is March, sa may pitsaron? 15. O 15 ron no? Wanay laing March 15, 2024 sa atong kinabuhi. Karon ra. Ugma March 16, sunod buwan April 2024. Diyan na laing March 16, 2024. Sa ugma na. Mga adlaw intan usiki imong adlaw sa paagi nga mausik ug masayang ang panahon. Kay not all the time that we are here. Unya wa man puta kahibaw kinsay mauna nato. Di man garantiya nga gidara na tagakango-kango nga tanga duol na tagmenteryo, di garantiya. Di pod garantiya nga og bago pa tang gadibo, bago pa tang ga-celebrate sa atong 18th birthday, layo pa nato ang kamatayon. No. Kada adlaw gasunod-sunod nato ang anino sa kamatayon. Dabi to usa ka istorya. Dai usa ka mag-uuma nga nay duha ka binuhi nga hayop, amigo kaayo, kabayo o kanding. Best friend kayo kabayo o kanding. Usa ka adlaw kay nasakit magkabayo. Pagkasakit sa kabayo, hingingon ag veterinarian nga, Brad, og di maayo ning imong kabayo, ihawon tani after 3 days. Kadungog magkanding. Naguol pag-ayo ang kanding. Iyang gipatid-patiran. Huy, best friend, mata diha. Paayo diha, kay tihawon ra ba ka 3 days after. Magunsa mo kung mawa ka. Wag yun ta magunok ang kabayo. Nasakit siya pag-ayo. Pagkaugma ikaduhang adlaw, nahadlok na kanding, kay 2 days na nabilin. Iya na pong gisakasakaan. Gisakasakaan niya, giyang sikat-sikaran. Giyug-yug niya. Huy, kabayo, best friend. Paskil ba, palagsi kay ihawo na ka.
Kay ba kadungog kung sabot sa veterinarian o sa atong boss amo nga ihawo na ka o di ka maayo. Wa man gihapon. Frustrated kayo kanding. Pag ikatulo ka adlaw mao na gitoy last day. Wa na. Di tusok na doon sa kanding agdunggan sa kabay kay baw ba ka ihawo na karong hapon og di ka magpabuhi-buhi. Paminkamot nga mabuhi kay patay na jud ka sa gabi eh. Hingkalit itog lukso ang kabayo sa kwadra. Hingkalit og lukso, galoy tuyok-tuyok sa kwadra, nakakita magtagiya. Praise the Lord. Buhi akong kabayo, mga silingan magselebrita, ihawo na ko ni akong kanding. Kanding mo'y naihaw. Pastilang luoya. Di malasa sa kanding. Ingana sa itong kinabuhi. Usahay magtuot nga kita mo'y kinalagsikan, muratag kanding. Pag himan-himan, kanding hinumoy na ihaw. Timan everything will come to its end. Next slide, please. Sunod nga slide. Bisan unsa kataas ang sumpay sa imong ngalan sa katapusan, tulora ka litra ang mahinungdanon sa tanan. R.I.P. Sus Ginoo, no? Mawa na ang Reverend Father, mawa na ang Doctor, mawa na ang Engineer, mawa na ang Reverend Sister, mawa na ang kinsa din na Judge. Usa pay mga title na to. Mao ni title nga non-thesis wa eskwelahe. Title natong tanan R.I.P. Dai usa ka adto timanin ang joke kanang timan ito tinuod kay basig iniguli ninyo mo yung sa pay gisulti ni pare ambot binuang man to. Kanang joke kanang kuan na kanang basta lamang di mo magduka. Timan ining main points. Niya bitoy usa ka amahan, duha ka anak niyang laki. Maldito ang iyang anak ng laki si Pedro. Unya gisugo sa iyang amahan si Pedro nga ipaadto dito sa sementeryo ipapangita tong lubong sa iyang igsuon nga si Roger. Pag adto sa sementeryo kay lasang man kaayog sementeryo daghang sagbot, wa mo suod si Pedro ingon nagtay, wa man dito lubong ni Manoy Roger. Say wa imposible nawa to, pangita to ha. Di gani makita nimo ang lubong ni Manoy Roger nimo kay hapit niya sumad managkota ayaw kaog paniud to. Napugo si Pedro balik sa sementeryo. Kay di man pakanog paniud to. Dapuan lagi kayong bataa. Di man dyan makaya mangita ato mga lapida dito. Uli isag balik. Tay, nakita na nako ang lubong ni Manoy Roger. Lipay ag tatay. Uy, salamat anak. Naagi lapida ni Manoy Roger nimo. Wa, yung ganong kaingon magkagmaw na ilubong sa imong Manoy Roger. Ingat si Jack. Na may R.I.P. tay. Roger, igsuo ni Pedro. Roger, igsuo ni Pedro. Kamao po, no? Na. Samtang wa pa tama R.I.P. Pag malipayon, sa kinabuhi. Nindot yan yung mga senior citizens na to din yung mga smiling sila. Mga retired but not tired. Yes. Because na panultihon gagingon, to rest is to rust. To rest is to rust. Kung mapahuway kuno ka, tayan ka. Murag sakyanan nga, di na ni mo padaganon, manggahi itong oil, na matayan itong mga mulye. Mga kamo mga retired ani, o naapo mo'y kahigayunan, silbi jud simbahan. Apostolate of prayer. Ampo. Iampo may mga pare. Iampo itong mga tao nga nang inahanglang pag-ampo. And that is one of the best ministries that you can offer to the church. Na ampo niya, donar po simbahan kaya dako mo pensyon. Hatag po ginagmay. Para project, pamisa. Kay tinuod, maunay pinakadako nga kalipay na to. Kanang kini magong mo retire ta,
panahon na nga papahuwayon ta sa kahago sa atong kinabuhi. Unya kay gipapahuway naman ta sa atong opisina, sa atong trabaho, sa atong agency, sa atong department, Dios na gyud ato. Yeah. Mao na usahay kamo ba yung challenging ni mga lagad og simbahan. Kay kamo din labi na kamo nga inyong na aktibo sa simbahan, mga Dios non mo unya inyong bana irehes, ikaaway na ninyong madugay. Daghan na hitabo anak kana bitong Dios non kakaayo niya imong bana, di makaila Ginoo, mag-awayon ka na madugay. Kana bitong sayo ka mugikan kay ga holy hour, hingkong pisal unya pa yung mga debosyon nimo, unya dugay po ka nakauli. Alas 9 na ka nakauli kay gilips to lips putag sa tagsa nimong mga santos. Usa ka mo karon gilips to lips sa putag sa mga santos ka. Aro kaluy-an ka no. Pag uli na pas mo na imong bana. Magyaw-yaw na imong bana. Sa may tigyampungad nimong simbahan, hingangay baka ng kura paroko. Away na. Pero ayaw padaog ana. Kay posible na nga gamiton nga haylo sa yawa aron ka malayo sa Dios. Total kahibaw mo na mo sa saktong puder. Mga hagit na kinabuhi. Mo bito nagingon sa ebanghelyo nga mianhi ingon na Ginoo, mianhi ko dili aron pagdalag kalinaw, kun dili panagbangi, magkabingkil ang ugangang babae sa iyang binalay, ang amahan sa iyang anak nga lalaki tungod sa tong pagsunod sa Ginoo. Ngano man ug mosunod ta sa Ginoo, daghang mga tawo nga ikabingkil nato, ang mga tawo nga wa makaila sa bahandi o sa bili nga ato nga nakita diha sa itong pagpangalagad sa simbahan. Amen? Ako paris-pris ko sa Balilihan, Bohol. Karon, luoy po to ako mga katikista. Mo ito primero, ingon jud ko, kamong mga alagad sa simbahan, endangered species na jud mo. For 3 years na kong paris-pris sa Balilihan, lisura i-recruit o katikists. Maayo lang magnayduha, usa, na mga tiguwang na po, way batanon. Kaya ang og batanon ni mo kon mangutan magpila may buwan, sweldo pa der. Na simbahan honorarium 15 pesos sa goy oras sa mga katikista sa parokya. Unya na counterpart sa SSS. Napoy sa PhilHealth counterpart. Na libre pog uniform once a year. Mura na ila in taon. Ilang pliti mo ato sa mga eskwelahan, habal-habal, ilang chok, ila tanan, wapay allowance. Mo na ahong gi-decree, ahong gi-sugo sa mga katikista sa ahong lungsod sa Balilihan nga, basta naay okasyon sa lungsod, bahalagwa mo ingna adto jud. Nay mamatay maghihog baboy, pangadto mo. Tapos 40 hugkas, kasal, adto mo aron mo makakaog biskay. Lami. Manausay mga katikista mo yung pag wadya mo'y namatay ron pa der, gigutom naaman po si Manang nga way mamatay. Mo ingon na mga katikista, way namatay pa der, kakauno na may baboy. Pero kami mga pare, di kay pagbula, bahandi mo sa simbahan. Kung sa ko'y mahimo na mo ugwa mo, grasya mo sa Ginoo para namo o para sa simbahan. Mahimo ba des pare o pare mangurtina? Mahimo ba des pare o pare mo imo decorate o Holy Week? Di. Pero naaman mo. Mahimo ra mo manimbang paghuman manguli sa inyo, di mo magpalabad-labad. Pwede ko nakisabay mo dakop na to. Wa. Pero gihimo ninyo nga makompromiso inyong kinabuhi, mutambong mo meeting, mutambong mo sa mga activities sa religious organization, na ba mo'y cheque inighuman? Diyan mo. Wala. Indulhensya ra in taon. Pero mga katikista lagi na sa parokya unya, ang Balilihan taon o ang ahong lungsod, hometown Antikira, tupad na sila. Nanay suba na ga-link ba? Sa una kay wa pa man ay tulay. Nya gatudlo mga katikista aning lungsura unya Balilihan ato atbang adto pikas tampi laing lungsod na bispiras. Nawala ginto yung mga kaon, gigalgal sila mamispiras. Sus kay habog magsuba, mga katikisa sa una, kaya di man magipantalon. Magsayal naman ito mga babae sa una magpalda. Pag ubog nila suba, of course, walis nila ilang palda. Kay mamista man, niya ang magbasa, mabot ko itong bahay.
Gihubo ilang shorts, giwalis ilang palda. Tabok si nagsuba nga taga-ani ag tubig kay aron makapamista kay way kaon. Sus kay sige mo pog istorya, sige pog panglibak, sige pog pangmarites ana. Tingawa sila kabanta, hingabot na lang sila sa bay sa ilang gipamistahan, gangan na gihapon sa ilang sayal. Ingon nagtagbay, Ginoo ko na unsa man ni mga katikistahan eh. Wa na maubos ang sayal kay na hingag og istorya. Pero samtang buhi pa, make the best of your lives. Ha? Ayaw usiki ang kinabuhi kay di sa tanang higayon nga naa kita. Next slide please. By the way, na kasabot mo sa akong gipasabot. Ang point ani unsaon nga makakita kitag tinuod nga kalipay o kalinaw sa kinabuhi. Niya pa kita sa ikaduhang bahin. Primero kay pagbatunog mayong kabubuton, ikaduha ang pagdawat sa kamatuoran, 5 ka kamatuoran nga ug di nimo dawaton di ka malipayon og malinawon. Number 1 katong tanan naay katapusan. Jamoy mogamot nato aning kinabuhia. Ikaduha, dawaton jud nato sa tong kinabuhi, dili tanan natong plano dunay katumanan. Amen. Kamong mga bright ani, mga manager o supervisor ani asa inyong opisina, uso na ron ang strategic planning. Team building, strategic planning, uso na ron. Na mga performance checklist, fulfilled, not fulfilled, partially fulfilled. Mag-evaluation bitaw ta. Pero luyo niya ng tanan. Dawaton dyan nato sa kinabuhi nga, di tanang plano nato dunay katumanan. Lord, na pagampo ni San Agustin. Dindot nga pagampo. Nga, iampo ni ninyo. Balik sa. Lord, do not make me too poor that I may curse you. Do not make me too rich that I may forget you. Nindot nga pagampo ni San Agustin, no? Ingon si San Agustin, Ginoo, ayaw ko himuang pobre kaayo, kayo nagtunguhon ka na ho. Ayaw po ko himuang dato kaayo, kay tingali o hikalimtan kanako. Buti pasabot, ang imong plano Ginoo mo'y matuman sa akong kinabuhi. Di ko magpapobre kayo Ginoo kay lisod pod. Di po ko magpadato kaayo kay naghikalimtan ko ikaw. Kay numdum ko sa kay istorya. Istorya lang gihapon ha. Kaya makasabot mo sa point. Dihay usa ka lalaki nga kaduha na biyay asawa kay apiki kayog naong mautog dagway. Kana iyang simod na sumpay sa iyang dunggan unya. Kana gumutanaw gyud tanaw ni mo ra kag makaihi. Kana apiki gyud kanignaw di ikasuroy iyang dagway. Duha na kaasawa ang hing biya niya. Gapuyo siyang gainusara. Lonely iyang kinabuhi. Usa ka adlaw niya nang hinlo siya sa iyang katre, nang uskos. Wa man siya kabantay nga sa headboard, sa uhan sa iyang katre, diha man day duwende gapuyo. Kadungog naman ng duwende, nang ingon lang mythical creature kuno na gamay kuno nang marag tawo ang gamay nga usahay mutabang kuno po nato unya og ato pong birahan dauton kuno puta. Hing istorya duwende niya. Yun nagduwende, Brad, luuya man kakayo, Brad. Kaluoy sa imong kinabuhi. Wa di ka magmalipayon. Maulagi, Brad, pakyas ko sa kong kaminyoon. Kay bati kong dagway. Gibiyaan kong duha ka asawa. Iyon nagduwende, ako kang lipayon. Make 3 wishes and I could grant it to you right now. Iyon nagtawo, duwende, gusto kong madato. Daghan kong kwarta. Iyon pag duwende, piyong, pag-abli siyang mata, kinadaghan ang kwarta sa iyang katre. Hapit ko siya madatugi sa kwarta. Iyan nagduwende. Wish number 2, duwende, gusto kong maayo sa akong asma. Kay hubakon ko kaayo. Di ko kaginhawa. Iyon nagduwende. Ginhawa og laom. Take a deep breath. Pag humaginhawa niya, tangtang tanang sipon, tanang kugmo, tanang hukaw sa iyahang ginhawaan. Ingon nagduwende, maayo na kaglawas. Yes. Napay usa ka wish akong ihatag nimo. Ingon pod ag tawo duwende,
gusto gyud kong makaadto og Tagbilaran, Bohol. Pero di ara jud kog Cebu kay mahadlok ko mo tabo kay mahadlok ko mo sa kay fast craft kay di ko kamao mo langoy. Duindi pagtukod ra kog Taytayan gikan sa Tungkil, Minglanilla padung sa Tagbilaran City. Tay galingo-lingo magduindi. Ingon nagduindi matay di mahimo na bay. Purdoy kuha na gilalimang kag tulay kag Cebu padung Bohol. Bisan pag moadto kag DPWH tay mahimo na butanga. Di mahimo cancel ng wish number 3. Pangayog lain. Sige di man ka mahimo ng tulay. Ang wish number 3 nako himo akong gwapo. Aron magukod-gukod nako ang mga babae, ang mga chicks mag-apas nako. Tan-aw na pog duwindi niya yung nagduwindi. Matay di mahimo brad, magama na lamang tagtulay. Kay di mahimo na imong dagway, di na gina maritoke, pastila. So, di gina to tanang plano ang mahimo, no? Di tanang plano nato ang mahimo. Mao nga kita sa atong kinabuhi. No matter how much you try, how sincere our intentions, how good our plans, there is no guarantee that we will always succeed. Naara gina sa panabang sa Ginoo sa atong paningkamot. Tinuod na. Sa atong kaminyoon, di man garantiya nga kanang bright mong duha, namoy house and lot daan, nga mutunhay inyong kaminyoon. Paningkamot, pero grasya gyapon sa Ginoo ang atong masaligan. Magsalig ta sa kaugalingong laraw, di tanan successful ang mga plano. Kisa ba'y gusto mabungkag ang kaminyoon? Wa. Kisa ba'y gusto nga di makagraduate inyong mga anak? Kisa ba'y gustong mag-ilaid sa kakabos? Kitang tanan nangandoy o nangindahay o hamugaway nga pagpuyo. Pero naa kanunay ang kalisdanan, naa kanunay ang kamatuuran nga di tanang plano nato matuman. Usahay magrasyahan kita. Day tao nga namista. Tigpamista mo moglang lungsod no. Sa Bohol uso, sa Bohol lang suki-suki o pista. Panlitan taga Minglanilla ka na kay suki nga pamistahan sa Naga. Nagpista na pog Naga, ikaw mamista sa Naga o pista na pog Lipata, sila na po'y mamista nimo. Mo na uso sa Bohol, baslanay. O pista sa Lipata sa San Roque, ang taga-Naga nga ahong suki, padadaan ako og usa ka kahong tanduhay. Unya kanang usa ka paa, unya ako na po'y mamista sa Naga, inagpista nila, padadaan na po kung lagtanduhay, baos-baos. Sus day usa ka taong taga Bohol namista, lagot kay siya kay inipamista niya sa iyang suki nga pamistahan, di man siya padadaag bringhouse nga dako. Mo'y mamista niya, padadaan niya daghan. Lagot siya pag bispira sa piyesta sa iyang kumpare, wa siya mukaon. Hindi ko mukaon kaya daghan gyud kong makaon makabaos ko sa akong suki. Pag bispira sa piyesta sa Naga example, wa siya mukaon, wa siya mamahaw, wa maniuto, wa manihapon. Pagkaugma dito na mista siya, andam sa kinagutuman naman siya kaayo. Pag aksyon naghungit, kabantay siya, nahibilin magyang pustiso. Pastila nabilin iyang pustiso. Lagos ay nahibilin. Di, bida. Unsaon na magigutom ko kaayo, wako'y pustiso. Di man po'y tapad niyang mamistahay. Nakabantay nga, nag-uol siyang wa siya'y pustiso. Giingnan siya, Brad, wakay pustiso? Wa lagi, Brad, dahi ako. Isuot ni. Suot. Matang pagsuot sa unang pustiso, muna-muna mangluaga. Di iyang giluwa. Sunod na po, di apa Brad, isukot ni. Ikaduhang pustiso, pagsuot niya, muna-muna pong guuta. Kinaguutan, sakit iyang lagos. Kuha na po niya, di apa ikatulo Brad. Pagsuot niya sa ikatulo, sakto makaayo. Murag yung iyang sukod. Di nangaon sila, lipay sa kaayo. Pag magpangaon, tagay-tagay na sila. Di nangutana, pasalamat sa kanang Brad, kanang dentist ka ba? Galibong sa unsa tong tawhana. Dentist baka Brad ka, kanang salamat kay mo kung gipahuwa mo pustiso. Daghana magkagpustiso kanang dentist baka. Ingon po giyang tapad. Portiro ko tighabwa ko glubong sa minteryo Brad, ni akong gihipos sa mga pantiyon sa mga binatay aron magamit. Piligro din magpahuwa mo pustiso.
nakagamit nagpustiso gikan sa mga nangamatay. Bisan sa atong prayer life, kita man jung tanan magampo. Why question na? Kita man jung tanan hinsalig sa Ginoo. Why question na? Kita man jung tanan nangaliopo nga tabangan ta sa atong mga gibuhaton. Why question na? Pero makabantay mo, daay mga pagampo nato nga usahay, di nato madawat. Napoy mauni mong gipangayo sa Ginoo, lain ang gihatag. Kabantay mo ana. Sige ko kay kuan na ni Father, sige li ko kahagbong og board exam. Nadisod ba na tubagon? Unsa may sanos Ginoo Father? Ngano di man ko makapasar muna man akong review. Niya human makarealize sila nga gipangasawa mo po sila foreigner. Unya gidasa abroad, dito nahiluna silang kinabuhi. Diyan na po sila gyud, God has another plan for me, Father. Next slide. How prayer works? Timan ini. Faith is not the belief that God will do what you want. But faith is the belief that God will do what is right. Mo din ang usahay atong gipangayo sa Ginoo, di pa ihatag karon kay napay lain day kunong gihatag ang Ginoo, giandam ang Ginoo para nato sa iyang kaugalingong panahon. Amen. Kay lahi ang kalendar sa Ginoo atong kalendar. Lahi ang timetable sa Ginoo og atong timetable. So timan ini, faith is not the belief that God will do what you want. It is the belief that God will do what is right. Mao nang di jud nato kalimtan ang giingon sa amahan namo nga matuman imong pagbuot. Mawaha gani na prayer will lose its efficacy. Kay bisan pag nangayo ka ni Ginoo at the end of the day, iya ra man gyapon pagbuot ang matuman. Salig lang. Salig lang. His will be done. Dahil usa ka pari nga pobre kayong pariya kay naasahin siya bukid. Kinabukiran. Unya ang mga tao, mga tribo, wa intaon siya kapalit og sakyanan kay wa man ito way pamisa. Ang i-offer mga lagotmon, mga utanon. Problema ang pari og asa siya sakyanan. Wa man jud di man siya makapalit og sakyanan. Giingnan siya sa iyang parokyanong at tag-ijag funerarya. Pader na ipurlon daghan diha pagkuhag usa. Kay wa man jud tayo sa ikapalit. Hitagaan siya purlon. Namura na St. Peter ba ingana og kanang na purlon. Di ang service sa pari purlon. Misag baryo sa kay purlon. Na bugat man sa nagadyo kay namura kurtina anang likod, namura kahon. Pag misa dito sa baryo dapit itong paginpinon. Kaabot kong paginpinon sa una. Nakahigda ko dito. Sige, hida to kada sa padupan sa dinhi ko. Og na taga paginpinon dinhi, happy to see you. Anya pag adto dito, hintirek mag isang purlon kay kanang purlon buga daghan bayang kag manakay ana hintirek hingundang og dagan. Gauwan man, gabaklay ito pare padung sa highway. Kahuwat siya kisay mo, pasakay niya kay basa kayo siya. Gibilin ang purlon dito sa suok. Taw-taw dahil kutsi ngayong hunong. Puti, tinted og samin. Sakay ang pare kay kakilat God. Sakay siya, tiyagan. Sus paglingi niya kay gwapa man nga babae ang driver. Chicks, muna taas og buhok, puti og naong. Muna batanon pa, puwag wait murag katambak. Murag isda nga katambak. Di agpare gikulbaan. Kuot agpare sa isang rosaryuhan, ama may rosaryuhan na namong bag. Iyon agpare. Lord, Mama Mary, tabangi in taon ko. Deliver me from this temptation. Deliver me from this temptation. Ngayon ragi mantra niya, deliver me from this temptation. Nakusog man kapadagan niya, gauwan ba ya, hing turn turtle ag kutsi, na disgrasya sila. Ang pari o ang driver silang duha, nakuyapan. Sos, unang nabalik o nauliag kabuhi, panimuot ang pari. Kaya abdik man yung pari. No? Bisa kung sahon. Pagtanaw niya, tingaman agpari nga iyang kamot, diha naman sa dughan sa driver. Diha na sa dughan sa driver. Nautro ang pag-ampo sa pari. Wala mo yun ang pari, Lord, deliver me from this temptation. Ingon agpari, Lord, your will be done. Diha naman ari. No? God's will
must be done. Lord, you know what is right. Ginoo, gusto ko nga moabot tanan akong mga anak. But Lord, you know what is right for her. You know what is right and what is good for us. Your will be done. Your will be done. Dili ito ngando katong sa dughan, di ito example ra to, no? Matuman ang imong pagbuot. Kay daghang mga panahon sa tong kinabuhi, mga igsuon, nga kita'y magbuot sa atong pangayoon sa Ginoo. Unya og di hatag sa Ginoo, kita'y maglagot, may ubos ta. Dahil usa ka bata nga nangayog bayik sa iyang mama. Di man gyud mohatag iyang mama bayik kay kuan man, pobre man sila. Ingon ang mama, ato pangayog bayik ni Lord, ayaw nako. So every morning, every afternoon, gikan siya sa school, mohapit siya sa simbahan at bang sa crucifix. Lord, give me a bicycle. Pagkahapon, Lord, give me a bicycle for 2 weeks. Nakabantay dito tong silhig sa simbahan. Yang gisumbong sa pari. Father, nalagi bata nga nangayog bike sa Ginoo. Nga tihik mang pagpari, ingon nagpari, manong ako may mohatag, Ginoo may gipangayuan, Ginoo mo'y pahataga, ana. Ajaw ko. Kadugayan, wala mo balik ang bata. Nakabantay sila nga nawa na diri sa simbahan ng image ni Mama Mary. Karaan, antik nga image sa Blessed Virgin. Di naggubot ang tibok lungsod kay ay burigo to. Panahon pa to sa mga Espanyol, dugay na to diha. Mabato ilang iprosesyon kay padog piyesta. Pagtanaw nila sa butanganan ingana, wa na ang birhen, da may letter. Letter gikan sa bata. Pagbasa nila ingon dito, Lord, o gusto kang makakitang buhi sa imong mama, hatagi kog bayik. Kidnap for ransom, no? I-kidnap niya si Mama Mary aron hatagan og bayik. Okay, now. So, not everything will go according to our plans. Tiwan ina. Letter C. Maning kamo ta makahuman og 8:30 aron di mo madugay or labindugay 8:45. Ikatulo, nga kamatuuran nga angay natong dawaton. Life, basaha ko nun ninyo kay aron katong tingad og mata dang exercise. Sige, dungan tagbasa tanan. Sige. Life is not always fair. Ang kinabuhi dili makiangayon kanunay. We give our best, we end up losing. We are careful in words and deeds, we end up getting hurt. We do things with purest of intentions. We are misinterpreted and maligned. Usa ka kamatuoran pod mga igsuon nga di na tumahimong ikalimod nga sa kalibutan usahay ang kinabuhi dili makiangayon. Tinuod na may justice, na equality kadungog ta ana, na equity, na human rights, na ay rights and obligations. Kita tang eskwela matag pulsay naman nakahibaw ta ana. Pero in the actual operation of things, musugot ang sa dili ang kinabuhi. Daghang mga yugto sa itong kinabuhi nga dili makiangayon. Dili makiangayon usahay ang kinabuhi. Usahay ikaw mo'y gatinarong, ikaw mo'y mabiktima. Usahay ikaw mo'y gabinuutan, ikaw mo'y mapriso. Usahay ikaw naningkamot nga masalbar ang ubang mga tao, paghiman-himan pa, ikaw maoy nahimong pinakamaot sa tanan. Nga na ang kinabuhi. Di tanan nga kita murabang makatagamtam o kaangayan. Pariha, day istorya sa duha ka barkada nga nang-apply kargador. Nang-apply sila kargador, kay wala ganito yung mga trabaho, best friend sila. Pag adto na nila, gi-interview sila sa HR, puli-puli sila sulod. Unang hinsoto sa kabarkada, tuloro may pangutana kay pilar ko po intaw kargador. Lingko dito ingon ang HR makatubag ka ning tulo ka pangutana, report on duty na kaugma, kargador na kaugma. Nukad in taon pod ag katong applicant. Tulo ra ka question. First question, who is the president of the Philippines? Aptika siya matubag, Bongbong Marcos Jr. Check. Second question, when did Magellan discover the Philippines?
Ayan siya, grade 1 pa ko na sir, kaya ba na ko ana, March 16, 15, 21. Ugma, sos, ikatulong pangutana, inga ng HR, is there a vaccine for COVID? Samot niya, dugay ra. So pasar siya. Bongbong Marcos Jr., March 16, 15, 21, ug dugay ra. Good, congratulations. Report on duty na kaugma. Paggawas niya, gahuwa tong iyang kauban nga interviewon pod. Brad, tabangin tang ko, Brad, sa may mga question, Brad. Kanang gusto po kong katubag aron pariha ta. Iwanay panahon, Brad. Gihuwat na kani sir dito. Timan nila ni Bongbong Marcos Jr., March 16, 15, 21, ug dugay ra. Paglingkod sa kaduhang applicant, ingon mag-manager, what's your name? Ingon pa siya, Bongbong Marcos Jr. When is your birthday? March 16, 15, 21. Iyon ang manager, wa ka mabuang? Ingon pa siya, dugay ra. Wa madawan. Pasti na. Dugay ra ko, no? Kaya mauro may gitiman ang nagtubag, giutro magpangutana. Ay, sus, no? Life is not always fair. Pero paningkamot nga sa atong kinabuhi, makiangayon ta. Paningkamot nga di ta mamintaha bisan pag sa kalibutan na ang kamatuoran nga life is dili kanunay makiangayon. Kay bawo mo kanang mamintaha ta paninglan ra ba tas Ginoo ana. Usahay murag maka advantage ta. Makatikas ta, makapamintaha ta, advantageous nato, pero kay bawo mo personal dyan anong experience. Paninglan ra gihapon tas Ginoo. Kanang manikas ta, mamintaha ta, paninglo nas Ginoo sa laing paagi. Paningkamot nga makiangayon. Labi na sa mga kabos. Mobito nang di son mulugak ang simbahan sa iyang baruganan nga we have the moral obligation to help the poor. Mga kapanahon kanong kwarisma, usa sa mga butang nga gitawag kita pagpraktis nga makabayad og sala buhat sa kaluoy. Works of charity. Works of mercy. Makabayad ba yan nagbinyal nga mga sala? Pagpakaog gigutom. Pagtabang o paeskwela sa mga anak sa itong mga helpers, mga pagumangko na to nga di ka-afford ilang ginikanan. Buhat sa kaluoy na. Aron makig-angay tas kinabuhi. Kay luoy ang kabos. Bisan sa term lang daan, dihado, lupig kanunay ang kabos. Tanawa sa term. Panalitan kitang mga datuon. Kita kamo mga datuon, di ba? O kalibangaon mo piskay magngan. LBM. Father, di ko ka-report kay ga LBM ko. Loose bowel movement. Inagpobre in town gi kalibanga. Gahibos. Agtawag. Luoy no? Luoy. O ni agdatuon, mga tol, lami manangan, allergy attack. O pobrehon, kurikong or bone. Diferensya, no? O niya, o datuon, niya manambok, murag matambok ka, chubby. Na chubby na lagi ka madam. Pero kanang pobrehon, niya manambok, o niya, way gikaon, uy, nang hupong lagi kasis. Nga no makasis, kinahanglan kag dialysis, nang hupong lagi kasis. Luoy, taon niya mga pobre. Ayaw siya kalimti, taon niya mga kabos. It's our moral obligation to help the poor and the needy. Kana bitong datuon niya maslim, piskay maniwang, naslim. Pero og kanang pobre, way kaon maniwang, galunos. Ano galunos, di ba? Luoy ba yung mga kabos in town? Luoy. Dihado daan bisan sa term. Kana bitong mga anak og datuon, di ba? Unya dugay kasabot sa klase, why sod nang o lami bangan, slow learner. Pero kanang anak og pobre nga ginabuguan, bulok angan. Sa dyan nangan lang bulok. Ako naman ko'y pagumangkong autistic, kanang autistic bitaw, autism, pagmangko na ho. Unya og kita pag marang-arang maikog mo na mga tao mo ngan og na tay mga anak lami mangan nay mga anak mga PWD kay lami mangan special child. O pobrehon, pakno or kuwang-kuwang. Pastila. Luoyan yung mga kabos ba? Matang. Obligasyon na nato.
nga ang makig-angay sa kinabuhi. Pragod sa mga batanon tanawa, sa mga young people, noon na may young people ani, og laki nga gwapo, unya makaasawa og babae nga gwapa, ang tawag ninyo ana tadhana. Wow, tadhana. O naglaki nga mautog dagway, unya babae pong gwapa ang maparis, ang tawag ana diskarte. Diskarte. Og laki ko nga gwapo, unya babae nga medyo pangit og naong, ang tawag ana gilumay. Gilumay. Unya ang lalaki pod pangit, unya babae pod pangit, silang duha kita di maayo, dagway, ang tawag na sa Tagalog is sumpa. Sumpa. Unya kanang babae nga mga gwapa, mga para ninyong gwapa, tagasog ilong, putig panit, nindot og trabaho, maayo pamilya, wa maminyo kay pilian mo, ang tawag ana gaba. Nabay gigabaan ani. Gaba di kuno tawagan. Para kuno og para gwapo kuno panington, ang tawag ana kay hot. Unya og mautog batig naong panington, ang tawag kay luon. O gwapo kuno magpatato, piskay ngan cool. O pangit kuno magpatato, adik. O gwapo kuno mututok, piskay ngan kilig. Pero og pangit kuno mututok, manyakis. Tinuod ba ka na, no? Na gwapo kuno mutupad ni mog lingkod, mayon ang chicks nga soulmate. Pero batig naong ang mutapad, hold upper. Hold up. Asa na ba tanda pita? Alas 8:10 na. Hapit na tamahuman. Mga so, sa kinabuhi usay, di makiangayon. Una kay di man day makiangayon ang kinabuhi, life is not always fair. It's our challenge. Madre, pare, katauhan sa Diyos. Pag makiangayon, ayaw jud intaon mo pamintaha. Paningkamot nga di ta makapanikas sa ginagmay og dagkong butang. Kapaninglan ra jud tas Ginoo. Tinuod na. It's my personal experience. Lami gyud ang mapuyo ta nga makiangayon. Bisan pag life is not always fair. Garahatag og recollection sa usa sa mall sa Tagbilaran niya. Pag humag recollection dahin dool na ho nga empleyado gamahay sa siyang kinabuhi kay 5 years na kuno siyang giasayig budiga. Nga usa man po imong trabaho sa budiga, giingnan. Kay gamahay mo kuno sa yang kinabuhi o nya gamahay po sa management. Ingon siya nga, Father, tigpanit ra gyud kog mga lamas, Bombay, aho sa budiga. Gusto ta ko mukuyog sa delivery van sa among mall, sa tindahan kay makasuroy ko sa mga lungsod. Di man ko pakuyugon, Father. Usa mo siya pagtanaw sa management na ho, Father. Mura na ba dyan kog naong og panakot? Mura na ba dyan kog naong lamas? Pagtanaw po na kayo, mura man pog naong siling kulikot. Kanang mura baga, mura siling kulikot, God. Kailan mo siling kulikot, di ba? Kung giingnan og love your work, aron ka malangit. Di, ayaw lang mong pagmahay. Natural man ang naay mga gwapo, naapoy mga di gwapo, natural na. Natural man ang mga naay mga datuon, naapoy igo-igo ra makakaon, naapoy mga bright kaayo, naapoy mga repeater. Ba't kitang tanan na panalanginan? Amen? Nga na ang kinabuhi. Sige, mag-exercise sa tagkasa. Second part, gamay niya, humanata. Tindog sa kadiyot. Aron ma-stretch inyong mga muscles. Aron makainom po kong tubig. Sige. Sige, mahimo apel tanan aron maka-stretch po nato mga bukog. Kadiyot na ni second part. Gamay na lang, gamay na lang. Gigutom na mo?
Give me bisag 15 minutes. Madapa lagi. Tiwason gamay. Kay aron maka panihapon pod mo. Ika-5, ika-4 nga kamatuoran nga kinahanglan natong dawaton. Slide please. Pain is always part of life. Ang mga kasakitan tipik o kabahin sa atong kinabuhi. Og di ganita makadawat nga kita masakitan, di ganita makadawat nga kita magatubang og mga suliran, di ka magmalinawon. Kay para nato, life is not worth living. Usa sa mga problema karon nga giatubang baya sa simbahan kay bawo mo mental health issues. Kinadaghanan ro mga batan-on, there is an increasing number of young people committing suicide. In my parish alone, in our town, since I arrived there sa akong parokya, mga 8 na siguro gahikog. Unya most of the time, ang maghikog mga batan-on, na matinga ka sa mga rason nga ilang hikugan kay dili angayan untang ihikog. Example, kay ba mo na igahikog kay wa mo on iyang laptop. Kay tuwa ko dito mga salida niya sa iyang files. Naigahikog kay wa i-continue giundang sa iyang mama ang subscription sa Netflix. Pastilan mao man ay hikugan. Maghikog kay gibuwagan og uyab. Gahikog kay wa mahatagaig birthday cake sa iyang birthday. Pastilan man kagkasayang sa kinabuhi. Karon magod niya nata sa kalibutan nga gitawa og culture of instance. Piskay man maayo man pero og usahay di ta makahatag sa ato mga anak o kahigayunan nga makatilaw po sila sacrifice. Mo nang moabot ang panahon nga makatilaw sila gamay ang problema para nila murag gidatugan sila kalibutan. Mo I remind you, isip pare amahan sa kalag. Isip pare kamo dinhi mga mama, mga papa, mga lulo ug lula. Maayo naman sa mong pagkabutang itandi sa gagmay pata. Pero bisag maayo mong pagkabutang, teach your children ang kanang mga sacrifice nga ginagmay. Pahugasag plato. Papiluaan na ilang higdaanan. Paatimanaan na imo mga tanaman. Sugua jud sila. Waman kumayon nga patay-patayon silang sugo. No. Kanang at least makatilaw ba sila nga ang kinabuhi dili sayon. Bisag og daghan mo washing machine, bisag daghan mo helpers, pangitaig paagi nga they will learn that life is hard. Kay mo na karon usa sa mga findings karon nganong daghang mga batan-on ang gahikog, di na sila agwantado kalisod. Kay kaluwis Ginoo maayo naman putag pagkabutang. Pero ayaw gyud i-pampered tanan. Kaya makakabati po sila ang kinabuhi dili sayon. Kita kamo mga edad-edaran ani di ba? Sa tong panahon lisod man gyud. Di naman po tumobalik. Og ang ato mga anak o mga apo pugso na to pa-adapt sa atong nagian. Di na mahimo. Di na mahimo, mabuang na sila. Kaya atong panahon ato man tong panahon. Pragod sa una ako manananggot ba akong papa? Ani akong mama narakot sa bahay, plain housewife. Upat may kaigsuon pero kaluis Ginoo duha man pumimpa, nakapahuman po sila duha ka pare. Nampo koy manghod nga pare. Bisa sa kalisod sa pila ra goy income og mananggiti kanang mamaliyag tuba ba? Manananggot, pila ra gud na. Sus kanumdum jud sa una. Mo ato ko eskwelahan, why baon snacks? Manghangyo ra ko kog eskinde, kagi pud putili ana. Na mo ingkit bitaw mo ingkit tag eskinde atong classmate. Nabutangan pa jug boundary no napay kumagko giatang anang giatang ani niya. Kaabot mo ana? Kaabot mo ana? Nang eskindi wa pay COVID gamay pa man ta. So anak ra kama apa ako no nang kumagko aron madako gaon ang eskindi sa una. Karon hayahay to mga bata kanunay na ay milk tea, kanunay na ay tapioca, kanunay na ay sanang ubang pa ng mga baong snacks, provided sila, maayo gud sila. Pero ipapil po nila nga di sayo ng kinabuhi, di sayo ni mangita kwarta.
Sa una gani malipay ra gani ko magkakaog babulgam tong basuka. Kay kita mo kainom-nom to. Kainom-nom ni mana? Kailan mo basuka? Di babulgam ito. Mamaura rin edad anin na. Abi kog tiguang na ko kay ninyo. Di basuka sa nang babulgam nga murag sabon ay group ito tanin ay patabang comics. Inikaon na to lamian na to makakaon kog babulgam nga basuka. Na muburot man to. Muburot o na inigbuto mo dong imong liog, imong tangkugo na luguro nimo apil buling kanon og balik. Kanon og balik. Maghinumdum bitaw sa kaagi sa una dita ka imagine na ingan ani bitaw taron. Ini tamis man gihapon, ini gagabi ibutang anang ilawom haligi. Pagkaugma kanon na pagbalik. Nasas gira. Usang simana gutong basuka. Usang simana. Pero pinaagi ato na form ko, nakakataon sa kong value o kwarta. Life was so hard. Kining hawa dyan di dyan pakapin ng istoryahat. Personal dyan ng experience. Kaya malagi kiniling natas kapobrihon. Mutuo mong madi, when I was in grade 1, grade 2, mula ba pa kong dinugan sa akong mama. Kaya pa mamauso sa una na mga napkin-napkin. Sa una sa bukid. Diyan muna mga, sana sisters, mga mudes. Diyan muna. O griglahon among mama. Ka na mga karaang kurtina. Ibakbak. Tinuod ni. Mo ibutang ani-ani basta inikuha bay murag gaihog baka. Hubuto na. Manglaba mi. Kami, akbata. Manglaba mi atong dadon atong sapa. Dinugan sa among mama. Pero it form us. Nakapapurma sa ito na mo. Kanabang malmal so kagtrabaho ba? Sos bali so inganlisuran yung kinabuhi nga kabos. Pero to some extent, makatabang mga di ka maghikog. Kanabang ang ahong point ani nga, kanang atong mga anak o mga apo, di naman sila mahimong pare sa ato sa una. Pero tudloi po gamay sakripisyo. Ayaw ipagpakasayon tanan. Kay pain is always there. Life is hard. Life entails pain. Daghan tag mga hardships sa kinabuhi. Kaabot gani ko mutumong madi, believe me or not. Kaabot ko sa mga panahon sa amo sa bukid sa among lugar sa Bohol, wa pa mi CR. Among CR kanang kalutra compost pit ra gud. Nasaugan og tabla. Nanay duha ka buhoan ang tunga. Oni ato ra mi mo pungko. Oni ang mag-uwan mapunog tubig. Una ni kalibang nimo abtikan ngana dito kay musaka man tong tubig ug balik. Wa pa mauso ng bawl kanang ato mga CR karon kay piskay naman. CR gani isang kwarto mahimo kana ka magbasa. Nanay mga libro, nanay mga hanging plants sa oras sa amo sa baryo kinaluuyan. Kay na mag-uwag kusog basta dali ara ta magkapaipli kay sakag tubig. Unya dali man mapuno ang tunga ang buho sos kay numdog ko tagaan mohila ko sa una pa dong klase. Kay suguon pa man kong nanay, kuwag na ipalwa o lubi, ipakahig tong hugaw ato kay napuno na, i-distribute sa isikakilig kinabahuan ka aso. Hindi human mo isa dadaan ang palwa di kay isugnod na tong nilungag, sos. Magpaka-paka tong nilungag. Magpaka-paka tong nilungag na igit, siguro to hingkaging ato. Pero nalipay ra po ko hingagi ko ato. Kay makaligon sa atong kinabuhi. Kamu din di ba? Kamu hingagi og mga pamilya sa bukid. Ang atong experience di man ta magmahay. Ako naka-develop ko ana, mo na nakapaligon po na ho. Una ganin ako experience og kahadlo katong pagtuli na ho. Tuo mo pagtuli. Ako pagtuli na mo way doktor man ang tuli sa amo. Way doktor kanang uban ani kay anesthesia naman. Kinasakitan katong kisa ba din hingi nakagig bukid nga kanang tuli pakong ngana mo ihom tuli kinasakitan bay dito nimo mahulagway ang kasakit day manunuli nimong nitiguwa nga diabetic nga ay antiuhos bitong lawom nga gabitay na lambo ani unya sus maputo maganing atuan ning sao na mato kaugmaon ani magbaid og sundang hait sus inighapak kinasakitan jod di man kakalihok kinig hapak
Kay ganalaman itong matulid. Kay muliho ka, maputo itong oo. Magpare, nalamang ka kay wa naman. Saon man. Kinasakitan, Jod. Pero makabantay kag sos painful, na joy pain sa kinabuhi. Mga dawaton, Jod, nato nga, daghang mga panahon nga masakitan ta. Manghilak ta. Mahiubos ta. Wala bang naanas ka maturan? Maubitaw ng istasyon sa cross, di ba? Na may stations of the cross diri, di ba? Sara ba ani ang station? Ato-ratoan. Kanang stations of the cross, kada Biyernes o Kwaresma mag-stations of the cross ta. Pagpahinumdum na nato, ang mga kasakitan sa atong Ginoong Hesukristo, ato po na mga kasakitan. Kung ang atong Ginoong Hesukristo, gihukasan sa iyang sinina, kapila man po tahukasi sa mga panahon nga gikuhaan tag dignidad. Kung ang atong Ginoong Hesukristo na hisukamod, na tumba, kapila man po ta matumbas ginabuhi. Kung ang atong Ginoong Hesukristo gilubong, kapila man po ta ilubong. Kapila man ta magpakamatay alang sa uban. Daghan. So ang istasyon sa cross, ang mga dance sa cross nga nagian sa atong Ginoong Hesukristo, ato po ng kinabuhi. Amen? Da istorya sa katiguang nga istasyon sa cross. Niya, alas 3 ang istasyon sa cross sa ilang parokya, alas 4 nagtigulang hingabot. Nasuko ag pare kay mamugos man siya mag-istasyon sa cross na human naman. Iyon nagpare, di na kanako pasiga ag suga kay kas kag kurente. Agtigulang kay istasyon sa cross, ngit-ngit nagsiman siya ra usa nang uli naguban. Kita nao lang sa pare, natinga ag pare kay didto magsugod ang tigulang sa ika-14th station. 14, 13, 12, 11, wa kag wantag pare pag ika-10 station iyang giduol. Manang kay bao ba ka? Serious ka ni mong pag-stations of the cross? Nganong nabali man Ari ka magsugod first station, nganong 14th station magkagasugod? Kalmarag tiguang ito, ay mao ba Father? Manto kay si Jesus gakaana mo kalagsik. Patay mo to primero. Nabuhi man ikalit. Asa na tandapitaan o mag-istasyon sa cross mo adyaw jog baliha. Ari jo sugod sa unang istasyon. Kaya ang dalan sa cross nagpahinumdom na sa atong mga dalan sa cross sa atong kinabuhi. Mga kasakitan, the cause of all suffering is desire. Ingon si Buddha sa Buddhism, ang relihiyon sa mga Chinese, ang makaingon ko nung nganong magantos ang tao ka ng daghantag pangandoy. The less your desires, the less your sufferings. Tanawa po dito mga pangandoy. O di pa makayang magpakadato adyaw sa lugsa. O di pa makayang nga mo abroad adyaw sa lugsa. O di pa makayang nga magbay mo piskay kayo nga bay o niya aircon nga septic tank, ayaw sa lugsa. Ayaw sa lugsa. Huwata ang paabot sa Ginoo. Huwata ang panahon nga ihatag sa Ginoo. Otherwise, we will suffer. According to the one of the noble truths of Buddhism. Pero wa ni magpasabot nga og ang kasakit apil sa tong kinabuhi, wa ni magpasabot nga di na po ka magmalipayon. Kay ingon man si Pope Francis nga we have to be joyful in the midst of suffering kay God is with us. Wa ta pasagdi sa Ginoo. Amen. Next slide please. Mo ning giingon niya dinhi, no? Nay sakit nga ginganlan sa tupapa og the disease of the funeral phase. Nga angay kuno natong likayan unsa man ning disease, sakit. Kana kunong sakit sa mga Kristiyano nga bisag buhi pa ta, wa pa ta hayaa, latagaw pa ta ning atong kalibutan. Ang naong kuno nato mura nagnaong og minatay nga padung ilunod sa pantiyon. Lingian na inyong tapad. Tanawa sa na mura na nagnaog minatay. Smile lang gihapon. See miracles in life every day. Mo may meaning smile. See miracles in life every day. Mo na smile. Ayaw jo kalimot og smile. Kay mura kuno taog, di ta mo smile, taliwa sa mga kasakitan, mura kuno taog na ay sakit, the disease of the funeral phase. Of course, ang sa tupapa, tigulang naman si Pope karon, no? Gi-wheelchair na ginikita mo sa TV.
Ang mga minatay sa una hadlok man jud tan-awon. Karon daghamang mga minatay nga sa buhi pabatig naong pagka gihaya na nagwapo hinuon. No? No? Pagbalsamar piskaya na manig naong bati manig dagway sa una. Sa una sa among dapit sa Antikira Bohol, gagmay pa mi di man uso ng balsamar. Hadlok kayo ng mga nangamatay. Tan-awon. Manggingangagot. Gaya nga na inig why balsamar? Mga tiguang kita man ni bukusan to nilagpan yung itom. Bukusan kay aron matakom tong baba. Unya why suga? Kan mga minatay karo hayahay naman kay nano may mga buwak. Napay suga it is image of the Sacred Heart of Jesus nga katuyok-tuyok ani. Sa una wa gi suga ngit-ngit. Unya ang minatay sa una butang gapas ng ilong. Kay ano mo? Ani ana mata dunggan. Unya ini kagabi hayaon magparit tong mga hulmigas o mga utitod at tumudong sa kamay o sa asukar o sa turta. Muna mga tiguang inigtungang gabi, inday, gigutom ko pakan ako og turta, manglutaw tong utitod og suom nga gikan sa ilong sa namatay. The disease of the funeral phase. Paningkamot nga malikaya na nato. Next slide please. Next slide please. It takes 72 muscles to frown. It takes 14 muscles to smile. Kanadi ko nung magmugo, tamatod sa mga doctors, tinuod ni nga findings. Kanadi ko nung mo smile ka, ang maggasto ni mo 14 muscles ra. Pero ayaw po ka smile og ikaw ra usa. Kana gupong naay. Og ikaw ra usa mo kinahanglan natin sa psychiatrist na. Kana bitaw magsigi kuno tag mugot, magsigi ta og kanang nay kasuko, 72 ka muscles kuno magasto nimo. Nya, og mo smile ka 14 only. So less stressful ang mo smile ka. Ang importante po na sa pari. Day pari bitaw nga gisapot kay gipukaw kay gipahilog og masakiton. Gisapot ag pari bundak ag tiil, lakaw dito sa hospital room 104. Pag ato dito, ablig pare, butang og anang nay oil sa hilog, ana. Pax. Pag humani sa butang og oil sa kuan, buna or agtang sa masakiton kay mura maghingkirig ag pasyente. Kirig mura galisod og ginhawa. Di kulbaan ag pare. Nangayo ag pasyente og papel og bulpen. Nakaingon ag pare og magamag last will. Kay mura magpadung na mamatay. Gitagaan niya papilog bulpen pagkatao hintikig patay pagkaugma ang pare po'y gamisa paglubong sa iyang wali na kainunom siya nga nahatag pa man sa pasyente ag papel na kainunom siya nga gasuwat og last will na iyang gibasa during the homily sa funeral mass a day after yung kinira bang namatay ako'y gahilog ani gahapon gabili nig last will akong basahon aron puta maka hinumdum niya. Pagbasa ingon man nagsuwat sa di na kayo maklaro ingon nagsuwat sa pasyente, Father, gitumba nimo ang hose akong oxygen, di ko kaginhawa. Maudeng namatay. Pastilan. So, okay, no? Ikalima katapusan sa number 2. People are not loving and loyal all the time. Dili tanang tao mahigugmaon og matinud-anon kanimo sa tanang higayon. Ingon si Mother Teresa, some people come in our life as blessings, some people come in our life as lessons. Tanawan inyong tapad, blessing na lesson. Kanang di mo ilis og utang, blessing na lesson. Kanang di mo tunong sa isang obligasyon, nga sige palibre sa sakyanan, di mo hatag pang gasolina, blessing na lesson. Peace. Ingon ni Ana. Okay. In marriage, next slide please. In marriage, you cannot find a perfect husband. You cannot find a perfect wife. But if you will keep believing in each other, there will be plenty of perfect moments in your marriage. No? Bisag daghang tag pains, kisa po kay perfect husband ani wa mo.
Kisa ba'y perfect wife ninyo? Wala. But you can have plenty of perfect moments. No, bisag na yung mga pains na to, mga sufferings na to, stay joyful. Dahil mga tigulang bito magtiayon, gaipon, tigulang na inton siya, sa puto nag-asawa kayang bana, masakiton, arthritis. Unya, sa puto ng asawa kay iyatan ng trabaho. Ang bana, ang trabaho, tanaw rag TV o kaon. Usa ka adlaw ni anak ng laba, intawag asawang tigulang dito sa ubos. Hingsinggit mayang banang bungol, day, sakara guri atong TV, nga naman yung salida, usara man kat channel, litson manok, gatuyok-tuyok. Alzheimer na mabay bana. Hisinggit agi asawa, paghilom diha, maayo na kang tiguang nga, kasi giri kag tanawag TV ako, manglaba pa ko, manghinlo pa ko, magpangita pa ko ipakaon nimo. Wa man kadungo kay bana kay bungol lagi. Singgit na bagday, sakara rin atong cable, nga naman ang salida, usara magkabok litson manok, katuyok-tuyok. Digi saka niya, pag adto ingon na asawa, wa ba ka mabuang nga, TV ba na, microwave ba na imong gitanaw? Microwave to, litson manok, giinit, litson manok na iyog TV. Maabot na nato, matiguang na ta. Pero pag malipayon lang, gihapon. Mo nga makakita gani mo magtiayon nga tigulang nga holding hands, be happy. Kay exemplar na sila og paglahutay. Makakita mo madri nga tiguang na, unya madri gihapon, pag malipayon. Makakita mo pare nga tiguang, unay pare nga masahin din sa San Roque nga tiguang, angay na yung ikalipay. Ihimplo na sila og kinabuhi nga hinglahutay, taliwa sa mga kasakit sa kinabuhi. Amen. Oh, pag malipayon. Kana bitaw magtiayon nga gakuyog nga di na kaila ng asawag saingan sa iyang bana. Kana mo yun ang asawa nga Brad, kihion ko Brad. May po itong bana, labaw pong wana kaila, sister, agaka ko. Wana kaila kay saingan. Ikatulo o katapusan na ni. Di ba? Mobalik ta sa atong outline. Primero is, unsaon pag baton og malinawon og malipayong kinabuhi, goodwill, maayo nga kabubuton. Ikaduha, kinahanglang dawaton nato ang mga kamatuoran sa kinabuhi nga di nato ikalimon. Ang tanan naay katapusan. Unya ang kinabuhi dili kanunay makiangayon. Dili tanang plano nato ang mahatagag katumanan. Ang kasakit apil sa atong pagpakabuhi ning kalibutana ug dili tanang higayon nga ang mga tao mahigugmaon o matinud-ano nato. Ikatulo og katapusan, aron ka makapuyo og malinawon og malipayon nga kinabuhi, ipagpuyo og kinabuhi nga mapasalamaton. Be grateful to God. To say thank you is to think of you. Mo di kuno na. No, pag ingon mo thank you Lord, I think of you Lord. Pag ingon mo thank you my love, imong asawa, imong bana, I think of you. Gratitude. Ang mga tao nga mapasalamaton, mao man mga tao nga dali maka-appreciate sa blessing sa Ginoo. Kamantay mo? Og di ka grateful sa Ginoo, di ka kakita sa imong blessings. Ang mga tao nga kanunay naay gratitude sa Ginoo, kanunay gina sila nga makahuna-huna nga tanan iyas Ginoo. Nay duha ka babag sa atong pagkamapasalamaton. Number 1, hapit na tamahuman, envy, kasina. Ang tao gani nga kusog masina, kusog masuya, di ka kakita sa imong kaugalingong panalangin. Giyon sa pag-describe ni San Agustin ng envy, envy is sorrow over other people's good fortune and joy over other people's misfortune. Og mag-uol na gani kay imong silingan, kapitan nagbarko, mag-uol na gani ka, maglagot ka, envy na na. Pero balitaan gani ka, uy, ang kauban na ba nato sa kapilya, so stage 3, breast cancer, mari, magkano mo kana, hubag pa more. Envy na. Envy. Second, next slide is greed. Greed. Sama ng greed, kahakog. Kahakog, kadaho. Unya, lisod ning
ang tao maulipon sa kahakog. Nganuman, di naman kakapaambit sa unsay naani mo. Sa paglinog sa Bohol bitaw atong 2013, nangulikta mig used clothing, nay uban manghatag luoy kaayo. Way kaluoy. Pananglitan pag sort out na mo sa mga used clothing nga para biktima maglinog, kanang hinatag ikan sa uban, nay uban manghatag nga murag nang labay rag basura. Kana manghatag bitaw kag di na mapahimuslan. For example, paghagpat na mo sa Social Action Center, nay nang hatag og short pants nga waya mo nay bilahan. Kaysa may mo suot og short pants nga tiya mo nay bilahan. Bisan pag ako kalima ko linuga, di ko musuot og short pants nga way bilahan. Nay uban manghatag used clothing kay para biktima katalagman. Gihatag nila kay mo mag-unsa wedding gown sa ilang ugangan nga dugay nang namatay. Nagalinya ko din taon na dito gatulda kay ganang linya relief goods ina magsuot kag buda sa kasal. Mo yun mo tawag to'y nabuang atong aftershock sa linog kay gasuot og buda sa kasal. Ang hatag og way kaluoy. Ang tinuod nga mapasalamaton, di po ka magtinihik. Share your blessings. Share your blessing. Ako magmisa ko sa hantong karon man God og nay offer nga in kind, aho man ang hagpaton. Pilion ho nang ganahan ko. One time gamisa ko dito sa Dawis Bohol, gi-offeran kog dako kayong ubi. Kailan mo mag-ubi no? Kanang ubi nga violet gitawag man sa Bohol og kinampay dako murag nigo. Di ahong gisuod sa akong kwarto kay pagamaan na hong ubi jam o pagamahan ng ice cream. Na nakalimot ra pug ko kay daghan mo pakaog pare. Daghan mo pakaog pare, kamo bitaw pinangga man ninyo mga pare. Usa ka gabi na gatuon ko, ga gilok akong dunggan. Sa kini sa akong katriba, sus pagngana na kay hingturok dayeg ubi. Hingturok de sa akong kwarto, mamuturok man ning ubi sa wayuta. Sus pagturok akong gibadbad gihatag sa kusinira, pirtig jud sukuha sa kusinira. Ug tihika ko pug ang paria kag di marurok yung ubi, di man ihatag. Mauni. Kung tinuod ta nga mangita og kinabuhi nga malipayon, be grateful to the Lord. Ayaw mahayi imong kinabuhi. Kay ang mga panalangin sa Ginoo gibahin-bahin na. Naay caption diha sa usa ka zoo, no? Next slide please. Basaha katong exercise na punta sa mata. Sige, let's read this together. Sige. Ants do not have dreams because they never sleep. Pigs do not know sun and moon because they cannot raise their heads to look at the sky. Butterflies do not celebrate their birthdays because they will live for 47 days. See how God created us special. Just remember, while you're busy complaining about your situation, someone out there is wishing to be in your place. Learn not to complain. Ang mga amigas ko no, jamoy damgo. Kaya di man sila matuog. Kita ba din mo amigas gadag unlan, ang nagasuroy-suroy, asa sila mo higda. Wala. Kita na atay damgo. Ang mga baboy di makahangad, di sila ka-appreciate sa adlaw o sa bituon, di man sila makahangad. Kita ba din mo ang anay nga gahangad, gadungo ra man gyud na. Ang mga hulmiga, ang mga alibangbang, di ka na celebrate their birthdays. Nga naman, ang ilang lifespan is 47 days only. Less than 1 month. Niya kita, kapila naman mo ga birthday. Sus, kanindot sa kinabuhi. Mao nga ayaw pagmahay sa kinabuhi. Kamong wa maminyo ayaw mahayi ang kinabuhi. Usay kamura ra ba poy mo ingon nga, Father, nabiyaan kog train. Or Father, gidi malas ko. Ayaw. Kaswerte nang wata maminyo, way mangita nato. Bisag mo higda ta punuan og kakao, way mo mangita nato. Nindot, tanang klase sa kinabuhi nindot basta kay naa ka sa Ginoo. Mauni gitawag og shalom. Be at peace with everyone. Be at peace with yourselves. Be at peace with your families. Be at peace with the people in the community. Be at peace with the Lord. And
sa unsa ning paagiha makabot, magbaton og maayong kabubuton. Dawata ang mga kamatuoran nga di nato ikalimod sa kinabuhi o ikatulo pagpuyog kinabuhi nga mapasalamaton. Daghang salamat og mayong gabi kaninyong tanan. God bless you. Mga igsoon, atong hatagan sa masipang pakpak ang ato ang pinanggang pari, Reverend Father Agerio. Salamat kaayo, Pats, sa imuhang daghan kay mo tag nakuha, daghan